Okay, maayong hapon sa tanan. Posisyon. Ay si laraw-laraw, lakaw-lakaw. Well, I have to remind you nga kini nga friendly dialogue biya niya, friendly dialogue. No? Ayaw na nang audience impact mo, may kanang amateur passion model, passion show. Dili. Maminaw lang ta. Ayaw na nang singgit-singgit. Respeto lang ta, ha? Dili taong singgit-singgit kaya makaprovoke na sa maka-agitate na sa kasuko sa pikas-pikas. Ato mo ni peacefully, ha? Na may mga pulis kung nagani na mag murag lain na kayong linihukan, ato na rin ang badlongon. Amen? So, mura na, friendly ha, kay ang atong pagtulunan, parehar bita Trinitarian, diha ta mag-abot. So, dili ta maglahi-lahi sa pamatasan, parehar po ta Pilipino, magrespeto ta, Pasagdi na lang sila, sa ilang mga presentasyon, ay na pag-abiba, kay kanang kusog kayo nga magakuan. Pakpak lang, pero ay singit-singit. Ha? Okay, amen? Okay ra? Sige. Kung ay magdagan-dagan na, dakop na ko sa pulis, ha? Kaya ako may insert din sa katedral. Okay. Okay, salamat kay Dre. So, pakpak sa ta para maka-exercise. Salamat. O, gibalik na to sa tuang moderator. Moderator's time. Okay, so daghang salamat katong mga nagsukad ganina sa wa pa magsugod, hantod na lang na human ang ulan, nabasa na ni ugana, naalang gyapon dire kay tanan uhaw sa kamatuoran. So, salamat kayong basking ang naadri karon dili taga Cagayan purely sama namo nga dito pag Davao City ni Anhi gyud, nay taga Surigao ni Anhi, nay taga Zamboanga ni Anhi, nay taga Bohol ng Anhi. Nganuman kay mo na pagpakita og suporta no sa atong mga kaigsuonan. So karon modritso na ta sa atong ikaduha kay mungit-ngit na muli para mamigsamal ugma chay lang no. So andam na brother Jando Alado. Jando. Ready na? Jando Alado nun. Bro, Jerry Laik, ready na? Okay, kay andam naman ang atong both side. Atong sugdan. Ang ikaduhang tema. Pamatud-an. Ang katumanan sa Daniel 7:25. Mao ang Iglesia Apostolika Katolika Romana. Sumala sa kinaiya. Nga gihisgutan sa Daniel 7:25 o sa kinaiya sa simbahan, sumala sa Biblia o referensya. Ang affirmative, ana, ang atong igsuon from 3A Media, headed by Brother Jerry Laig. No? Siya ang unang muhatag o constructive presentation, then followed by sa ato ang negative side, ang atong kauban sa Catholic Faith Defenders, Team Maria, Brother Jando, ang mo barog as negative sa maong tema. So, sunod, si Brother, ang ikaduha mo barog sa rebuttal, si Brother Reynaldo Gundino. No? Og maura gyapon ang iyang kaatbang, si Brother Jando Alabado. So, katong naibangko, lingkod, kung gusto mo luhod, ang gusto mo yaka, demokrasya man ta. Kamu na'y bahala. Plastada ng mga igsoon kay magsugod na ta. Okay? Brother Jerry, paila-ila sa tong audience, basig naakay i-promote, naakay 1 minute nga pagpaila-ila sa imong sarili. Go ahead, bro. Mayong hapon sa tanan nato nga mga kaigsunan. Wa man, di siguro na may igsoon. Mayong hapon, mga igsoon. Mga igsoon ka deta. Usa na itong ginikanan. Si Adan o si Iba, mo nagsuon ra gyud ta. Noon magtinuhakay man pero igsuon ra kita igsoon. No, nang gikan pa taon mi sa kapunaw-punawan mga kaigsunan. Way tulog tungod kay kumatog mabangga man. Kay kami may drive. Mo na nga ni ami karon pagpahat mga kaigsunan. Nakasaksi mi sa inyo nga mga maayong tao ang taga Cagayan dior. Pakpakan nato ang taga Cagayan mga kaigsunan. Layo pa mi gitagbo na. Akong amigo si Brother Litoy, nakadebate na mi ani, pero paghuman, wala na comments, wala na ingon niya, magsig social media nga, pilde ka, pilde.
Ay pili sa tanaw ra gud. Napod si Bustamante. Naka-sparring partner mi ani. Oh, karon si Jando first time na to, Brad Jando. Ha? Oh, di lang ta magbanggag tiyan nga to katarungan lang yun, ha. Tarungan lang yun. Mo na nga ni ami dinhi mga sa Trimedia. Ang amo kato si Jolito, wala pa to sa Trimedia pero nga-apply pa to mga kaigsunan. Wa pa bitaw siya uniforme. Oh, pero padulong ra gyapon na siya diya. Si akong amigo nga taga Jinsan naman to. Salwart. Akong kauban ng basketball makigsunan, pero di ni kapalak mag 3 points ko. Ato, dire mga kaigsunan, ang amon ni Jando din formal gyud ni ha. Kay di mo ko gusto og dili formal, kay kun di man ta formal, di lang ko makigdebate mga kaigsunan. Kay wa man koy kinaya pagdaot sa tao. Gani social media wa koy gipangdaot katoliko mga kaigsunan, no? Wala. Ato, kumbati lang. Human ini, wana kamong mga vlogger, ayaw po niyog pakapini, nga butangan ninyo nagluha-luha ko, wana. Ayaw po pakapini po na unsam sa na aron mo daghan ang inyong ayaw unsa ra gyud tinuod ra gyud, no? Ana ra ba dai maghilak-hilak po to, nakahilak naman ko diri. Ana lang no, pahimangno lang kay na may mga vlogger, mga Adventista, ako po ning badlongon nga ayaw mo palabisad, no? Makakwarta mo nya nakapasakit mog tao, mo agyapoy pulos na mga gigsunan. Kinahanglan makakwarta ta nga way matumban na to. Kinahanglan na fair play kaayo. Debate, no? Sama ko na mo ni Bustamante, pag human wala lang. Okay ra, pag human wala lang, di ba? Oh, mora na kung mo sa akong YouTube mingaw na kayo, mura na og kining purok sa kamatuoran nga murag wa na may mananaw na among kuan noon. Murag mobalhin ko sa real siguro kay wa mong kwarta gyud. Ita mga kaigsunan sa Jerry Laig paguting kay sa kamatuoran, no? O kining amo kay Adventista man kanhi si Jando niya ako kanhi Katoliko na nag-change ra pud mi igsoon. Change the basket ano. Wala problema. Change the fruit of the basket. Wala problema na kay Ginoo ra may mahibaw sa ato. Ug luwason ko masuko din Jando. Oh. Ug luwason po sa Jando sa Ginoo masuko pud ko. Mag-ubang gyapon ta sa langit. Amen. Oh, di kay mag-iya kamo rin maluwas kami dili. Kitang tanan maluwas mga kaigsunan. Kumbati ra ning ato, no? Kung asa gyud kamaturan. Thank you very much. Og ako magaingon to the rabala ila. To the rabala ila. Thank you very much, may hapon. Okay, daghang salamat, Brother Jerry Laig. Bro Jando, palihog kog paila sa imong sarili og sa imong baruganan karon. Basig na kay i-promote, bro. Ayaw na to i-promote ang akong lotion nga ginahatag sa mo, ha? Iwa mo ipit. Okay, may hapon yung tanan, no? First time na ko ni Cagayan de Oro. Naabot lang ko dire tungod kay ang tema manggod nga gipa matud-an sa Seventh-day Adventist, mo akong paborito nga topic. Unang ako mo'y moatubang ani kay mo man ako paborito nga topic sa una sa SDA pa ko. Kusa sakto sa ingon ni Jerry Laig kanhi ko nga Seventh-day Adventist nga debater dito sa Ozami City, Tinago chapter. Kaniadto sa Sabadista pa ko, akong kadibate ni si Wendell Talibong o si Brad Tata Rosal. Naapagyud diha, naapagyud diha si Kwan, si nalimot ko, Rolly Bangos, na sila, mga saksi na sila, nga SDA ko sa una, nagkailami. Unang sa mga SDA, nga sigig deny sa akong pagka-member, ay nalang mag-deny kay namo ko'y mga living witness nagipang debate na ko mga safety sa una sa dang SDA pa ko. O karon magtalakayan man mi karon sa mga nag-request og Tagalog debate, pasensya na mo kay Bisaya country, Bisaya man gud nga lugar, mauna nga isod magtinagalog niya kung katbang magbinisaya. Daghang salamat. May po sila muhay og moderator baka to na po abilidad nga kabaw bitaw. So dili na nato dugay-dugayon. Andam na ang mga moderators dire, the same rule gyapon ganina.
maura gyapon to. Kabalo naman sila kay na-witness naman to nila, so dili na nako balikon nya kamupod maura man gyapon yung mga naong nga. Nabay na dungag. Dili na lang nako basahon ha. Paminaw na lang mo nya iwasan na to ang magsyagit-syagit. So brother Jerry Laig, andam na ba ka? Andam na bro? Okay, okay na. Pamatud-an ni Brother Jerry Laig, ang katumanan sa Daniel 7:25 mao ang Iglesia Apostolika Romana sumala sa kinaiya nga gihisgutan sa Daniel 7:25 og sa kinaiya sa simbahan sumala sa Biblia og referensya. 15 minutos kung mutingog ka Brother Jerry, musutoy imong oras. Go ahead. Parang dili mo sutoy, di na lang kumutingog. Thank you very much, Brother Roland Pards. Mo na mong karaan jud nga kining moderator. Wa ni dapigan makigsunan, wala gyud ni dapigan. Mudapig ra ni siya sa kamatuoran, dili sa bakak mga igsoon. Na dinhi ang tema, dili magigami maoy nagpirma ani, no? Kini man gyung nabutang dinhi sa wa mami among mga naong dinhi ni Jando, no? Sunod magkuanta kay nakita gyud nga atong mga naong kay murag kita naman nooy may kuan ani nang murag behind kita ani. Oh, mga gwapo sila nya kita way picture. Oh, pero grabe ni kining timaha makigsunan, mo ni siya pinaka nindot kay pinakaulahiman. O ulahi man gyud siya kay kana bitaw mga heavyweight ulahi man gyud na sila. Katong mga 3 rounds giuna ra to sila mga kaigsunan, no? Oh. Dire ang Daniel 7:25 dunay gipasabot. Kay basig mangutana siya mabasa ba kay kini ra bang debate mingon mabasa ba litra po litra sa Daniel 7:25? Ano ba? Mabasa ba? Tagna manggod. Lisod magbasahon atong relihiyon diri nga wa pa dinhi. Naitagna. Ang si tagna mo kigsuna na dingo diri ho. Itong basahon na. And he shall speak words again the Most High. Kisa maning Most High God. And shall wear out the sins of the Most High and think to change the time. Sa man nga change. Number 1 niya yung change is holiday. Nadire. And the law, kasuguan. And the saints shall be given into the hand for a time, 2 times, and half time. 3 and 1/2 years. Okay. Niadiri mga kigsunan, atong klarohon. Ngano man sa tema, nga naaman ang sa timan Daniel 7:25, nga ang katumanan mao ang Iglesia Apostolika Romana, nga wala man mabasa dinhi. Tinuod igsoon, walay nabasa dinhi kay niining mga panahona sa pagsulti ni Daniel, wala pa'y Romano Katoliko niining panahona kay Hebro man ni siya. Sa panahon ni sa Hebro mga kigsunan, no? Unya, ang Hebrew word sa pulong nga lutos. Naingon dire. Kay kining iglesia, kining tagna dinhi dunay lutos. Adunay mo change sa panahon sa balaod. Kay kanang pulong bila sa Hebro, namo kay Hebro nga Bible ipagawas to. Namo kay Hebro Bible. Ang Hebrew Bible, ang Hebro sa pinulungan lutos kon kinawan og haras. Nara. Oh. Nara ni Hebrew Bible. Haras means bila. Kung sa kuan sa bila, lutos. Kung sa English pa, persecute. Adunay lutos o persecute. Unya aduna say pag-usab sa panahon gitawag og holiday. Kay kanang panahon matawag na to nag-adlaw, mga bulan, tuig muna siya'y panahon. Unya ang pulong change gihubad na siya sa Hebro og Shina. Ang Shina gihubad na siya sa pulong different. Sa ato pa ang balaod sa Ginoo og balaod sa Biblia, balaod sa Ginoo nga naa sa Biblia, malahi gani ang imong balaod sa imong simbahan, mao na nga oras nga ikaw mo'y nakatuman sa sulti ni Daniel.
Okay? Ingon din sa Bisaya, may English yan, apoy Bisaya. Ingon din, ako basahon na, mga kaigsunan. 10 minutes. Oh, sige, salamat kayo. Unya, maokini ang giingon sa kasaysayan, 7:25. Murag nga lapas, wala di kaabot. Okay. Naingon dire sa 25, musulti siya batok sa labing halangdon nga Dios ug lutuson niya ang mga katawhan sa Dios. Sulayan niya pag-usab ang mga holiday kanang balaan o pista o kasuguan sulod sa tulog tunga o kini igatugyan. Sa Daniel 7:5 naay nabutang dito nga lotos, naay nabutang dito nga pag-change sa holiday, naay nabutang dito nga kausaban sa balaod. Oh, karon asa man Brother Jerry nga ang kausaban sa balaod niya. Mga lang kong dispinsan yung mga igsoon na, debate man eh, lison bugay, di na ko nibasahon. Diri sa ato nga, kining gitawag doktrina Kristyana, adunay 10 commandments diri. Naapoy 10 commandments, kini siya. Oh, 10 commandments. Ang 10 commandments sa Biblia, mga kaigsunan, di lahi na sa 10 commandments sa Romano Katoliko. Sa ito pa, different. Number 1, nga naman, sa Latina Vulgata, ingon diya, santuson mo ang adlawng Sabado. Kaya nagisgot man dire og balaod og panahon, holiday ang gi-change. Unya, kay santuson man ang balaod, santuson man ang adlawng Sabado, naapo diri sa katikisim nga, paliog og tan-aw din na. Santuson ang pista og Domingo, Domingo mga kaigsunan. Sa ato pa, ang sa 10 commandments sa Biblia og 10 commandments sa ato nga mga igsuon nga mga Romano Katoliko na nagkalahi mga kaigsunan. Ang sugo sa Dios napulo. Unang sugo higugmaon mo ang Dios labi nga tanan. Pero ang sugo diri sa Biblia nag-ingon diya mga kaigsunan niya dili ka magbaton og lain niya Dios. Dios. Ang ikaduha, dili mo ipanumpa ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Ang didto mga kaigsunan, dili ka magbaton og mga linilok nga mga larawan. Ni magyukbo ni magsimba. Sa ito pa wala na dire. Pero wala na dinhi pero naa sa Biblia. Mo na nga kung musupak gyud atong amigo mga kaigsunan, mga ilang kog dispensa nga kining napulo ka sugo unsa nga bersyon nga pareha sila. Para nga dili ni ato nga ingon nga pasanginlan mo kung naay kapareha ini nga 10 commandments sa doktrina Kristiyanang Katoliko nga unsa nga bersyon sa Biblia nga katukma ani sa ato pa labang na mos usa. Ari na punta sa lahi na sab. Sa kaning pag-change sa panahon, kining holiday, ingon diri sa Amplified Bible mga kaigsunan, ang usa sa mga gi-change, gi-transfer ang holiday. Ang sa ingon diri sa Catechism page 50, which is the Sabbath day. The Sabbath day is Saturday. Okay. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church and the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Sa ato pa, mga kaigsunan, aduna nay kausaban. Muna gitawag sa Hebro og China. China means different. Mga tana siguro nga, Brajere, mabasa ba ang Iglesia Katolika diya sa Daniel 7:25? Sa dili pa rin kong padahin mga igsoon, condolence diya sa atong amigo nga si Iplam, si Brother Priscilas, sa to? Pernan,
Maay na siya mga kaigsunan, nagkadebate may anak sa Liti. No, grabe pong kabibo, di namin madungog tungkol sa kadaghas tao. Pag human ana, wala na may komentaryo. Subo lang ko nga napahuway na di siya, no? Pahuway sa igsoon. Dili kita makakuan sa atong kinabuhi di mga kaigsunan. Mo na nga magmaayon lang gyud sa atong isig kitaw kay wa rabay uno nga muditsog 3, narabay 2, 1, 2. Nya kaysa may musunod og 2. Wa may moangkon ana. Mo na nga pasensyahay lang ta. Padayon ko mga kaigsunan. Ayon din adunay pag-usab. Mungtana mo nga, na may lutos lagi, Brad Usa man ang balaan nga gilutos. 5 minutes. Okay. Kanang balaan, ang Biblia naglitok sa pinadayag 14:12, ania ang agda alang sa pagkamay ng tuson sa mga balaan nga na nagbantay sa sugo sa Diyos. Kinining balaan mga kigsunan, nagbantay sa sugo sa Diyos. Nga naman ang Daniel 7:25 nga naluya man ang mga balaan tungod kay giusab mga kaigsuunan. Kamong ni adinhe wa gyud mo isala. Kay igo ramantang kasunod. Wa gyud mo isala diri mga kaigsuunan, kamutanan mga debaters dinhi. Wa gyud mo mga saaba. Kay nga naman pagkatao niyo na ana man 336 ED good. Pag-usab sa Sabado ngadtos Domingo. Sa to pa doon diferensya. Siguro maingon sila nga, si Kuan mana, si Hari Antiochus Epipanes mana. Wala maglitok si Daniel igsuon nga si gitawag og hari nga Antiochus Epipanes tungod kay subject manggutatanan. Wala mag-ingon og Romano Katoliko, wala mag-ingog 70 Adventist kay subject ta tanan. Ang tanan nga mulabag sa balaod sa Ginoo na igo og moy katumanan sa Daniel 7:25. Munang wa gilitok dire ang Romano Katoliko. Pero kung hilingon nimo ang mga document sa ilang mga libro, giangkon man gyud nila nga gi-change. Unya ang balaod lahi na. Different kay ang China sa Hebro gihubad na siya og different. Diferensya nga balaod. Mao na siya mga kaigsunan. Nga kung nasakitan mo igsuon, pasensya lang ta ha. Wa man tay mahimo din kaya ato naman gini. Pero inga nilang igsuon. Magkita ta daghang ko mga amigo amto si Ramel dre. Ama si Ramel Baloria. Mao ra ba ni Jumil. Mao ra ba ni ma-viral dayon? Ay ko i-viral dong ha. Di ta magsangka kay mga amigo ta. Kuy mo ni maka-viral Pastor Bacalaris. Okay, thank you very much. No? Og napo ko nabilin, padayon ko gamay. Pila na lang kami noto? 2 minutes. Kami sab ni Wendell Talibong, akong igsuon, pareha mig natawhan, di ba? Panay, Clarin, Misamis, Occidental. Pareha mi anak mga kaigsunan mo, di mga debater na taga Panay di ay. Mga debater. Pero wa pa mi makasangka sukad ani, no? Wa pa mi makasangka ni mga kaigsunan. Kay mag-ilugay mis kagwapo ani yung sao ni. Ano lang sa mga kaigsunan, kababata ko ni, pero maguwang ko ani igsoon. Kay kini mo 40 kapin pa man ni. Pilay kapin sir, mga 40? Ha? 50 na? Tungtong na dekas 50 ups? Mao ba? Ako 40 bagyod ko igsoon, pero ang kapin mga 10 pud kapin, no? Mga 10 pud kapin. Ay na lang nang sobra, kana na lang os-os na lang ato kay dugay ta matiguang mga kaigsunan. Pasensya lang po mo sa una nga magsininggitay din natural lang na pa sa debate. Pero musinggit ginis jando sa ako, singgit po ko gamay kay matabunan masag ko. Ana lang mga kaigsunan, namtay kong panahon, ang hinaot ko nga ang pangutana masubay postima kay naman sa atong gipirmahan nila nga dili mugawas sa tima, naagid sa tima. Wala nga parang dili ta magkuan igsoon, mubase kita sa tima. Okay, thank you very much. Bro, Jerry, napakay 1 minute and 15 seconds. I-wave na nimo. Napay 1 minute? 1 minute and 15 Okay, seconds. akong higala nga si Brother Roland Pards nga saga Samal. Pag-abot na mo sa Samal igsoon, gitagbo mi nila, nagpakudak mi mga igsoon. Grabe ginamo ka mga suod. Klaro lang pagkasulti, halos tanang mga safe day, mga safe lang, mga amigo na ko magkaigsunan. Mo ko no side comments. Di ko mo side comments sa social media, nga naman,
puros nako sila mga amigo. Oh, kini si Jando, amigo man gyud mi kayo ini, mo bitong dili mi magtingog kay amigo kay mi ani. Isang pagtingog nga chat raman sad, no? Thank you very much. So, ako na lang ibig kung naigamay makigsunan kay di magyapon na siya magkuan. Thank you. Okay, daghang salamat, Brother Jerry Laeg, sa imuhang 15 minutes na constructive presentation. O sa tanang mga kaigsuunan na to, gabiin na raban, nabalaka ko sa mga kaigsuunan na to, nga mga LGBT. Lagsik gihapon, bisag tiguang, pasilong in town mo. Ha? Ha? Kanang mga LGBT na to, nga mga igsuon diha. Lagsik gihapon, bisag tiguang. Kay kaning moderator, LGBT man pud ni. Lami jod, basta tambok. Okay. So, brother Jando, nga LGBT pod. Andam na ba ka? Ay, okay lang ko, may microphone. Okay. 15 minutos, brother Jando, kung andam na mamutana ang imong oras, bulagan. Unang pangutana. Thank you. Kinaaman sa tema, pamatud-an nga ang katumanan sa Daniel 7:25, mong Iglesia Katolika Apostolika Romana, asa man na sa Biblia nato mabasa. Sumala sa akong gingon, dili pa mabasa kay tagna pa. Kay gingon diya katumanan. Bot pasabot, dili mabasa kay subject man tatanan, dili kay Romano Katoliko ra. No subject tatanan si bisan kinsang mulabag sa balaod sa Ginoo mag-usab sa holiday, apil ka ana. O bisan kinsa wala mag-ingon diri kay mulitok og Romano Katoliko, wa ni debate. Kay ang pulong katumanan nagpasabot dili sa gibasa kundi sa resulta sa mga referensya. Sunod pangutana. Asa nato mabasa sa Biblia nga ang holy day ang giusab sa Daniel 7:25? Naay mabasa. Si Daniel 7:25 gyapon. Akong basahon. Okay, basahon ako. Hingon diri. And he shall speak words. Kuha siya, bro. The Amplified Bible. Kung naiinyo diha, pwede niyo mabasa. And he shall speak words against the Most High, and shall wear out the sins of the Most High, and think to change the time of secret feast and holy day. Naana. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana, kinsa man nga Bible scholar na nagsulti nga Roman Catholic Church ang gipasabot sa Daniel 7:25? Walay nabasa sa Daniel 7:25 nga dunay mga eskalar. Ang ato lang gitandi, kay ako may nagpamatuod, gawas ko eskalar pug ko, kay makatubag ko ana. Nya kay ako, igor mo kong gabasa, unya gitandi po na ako sa mga libro, na tunong mangyud mo bro, nga kamo po'y nag-usab. Oh. Pero ang mga eskalar, wala nagisulti din eh. Wa magigisulting Romano Katoliko, sa mutang eskalar dire. Pero ang katumanan, sumala sa akong gipangbasa. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana, sa kadaghan nimong libro diha nga referensya, mabasa ba nato kay sumala man sa referensya nga ang katumanan sa Daniel 7:25 mao ang Roman Catholic Church? Wala po ko mag-ingon nga diha basahon. Ang ako lang gibasa ang katumanan. Kay ang kanang Roma, kung Iglesia Apostolika Romana mo'y katumanan, dili man ta magdebate sa Iglesia Katolika Romana. Ang katumanan sa tagna. Sa maron, kung Seventh-day Adventist nag-usab, asay katumanan. Pero dili ang karatula, kundi ang membro mga kaigsunan. Iglesia Katolika na ay mga ebidensya nato nga nag-usab. Ang Romano Katoliko mo'y katumanan. Nga na lang igsoon. Dili kay basahon ako din eh. Sunod pangutana. Okay, sa ato pa kaning timang ipabarugan sa imuha karon, imong angkonon nga di siya mabasa sa Biblia o di pud siya mabasa sa referensya. Mabasa sa referensya ang pag-usab. Dili lang Objection, nato. moderator. Sige. Wa mo ko nangutanog pag-usab. Ang iyang tema dire pamatud-an nga ang katumanan sa Daniel 7:25 mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao kung na kaning tema nga naa dire imo lang ang kunon nga di na siya mabasa sa Biblia o sa imong mga referensya na diha. Okay, nabasa gani sa referensya, pero sa Biblia gibasa nako adunay pag-usab. Ang pag-usab, pag-change, paglutos, nabasa sa Daniel 7:25. Og usab drita sa referensya na po'y nabasa nato nga ang Romano Katoliko mo'y nagbalhin, nag-usab.
Oh, pero wala ko mag-ingon nga basahon yun ako kumpleto. Kay pamatud-an man ni sumala sa subay kinaiya. Okay. O okay ka na, pero di ka okay. Next question ka. Okay, next question. Ah. Kay usaman sa kinaiya sa Little Horn sa Daniel 7:25 nga buntugon ang tulo ka hari sa Fourth Kingdom. Pangutana, kinsa man ang tulo ka hari nga gibuntog sa Little Horn naa diya sa Daniel 7:24? Objection, Mr. Moderator. Okay, nagsayta sa Daniel 7:25. Wa ta maglitok dinhi og Little Horn kay taas na kay na nga panahon, no? Ang ato dire ang Daniel 7:25. Ang mga timaan sa Daniel 7:25 adunay pag-usab, adunay diferensya sa kasuguan, usab sa holiday. Mao ra na, wa ko magkuan og 7:24 kay kanang horn lahi na sad na, brother. Sunod pangutana. Counter objection. Ako lang ipaklaro nga kaning Daniel 7:25 nagisgot magud ni sa Little Horn. Kaning kinaiya niyang ipangisgutan kinaiya na sa Little Horn. Busa dili ko mudawat nga mingon siya kawas ko sa tima. Ha? Kay Little Horn man ang nasa Daniel 7:25. Muna nangutana ko usaman sa kinaiya nga buntogon ang tulo ka hari sa Fourth Kingdom, kinsa man ang tulo ka hari nga iyang gibuntog? Counter objection. Okay. Specific manggunda Daniel 7:25 tanaw kita nimo atong tema. Daniel 7:25 unya wala sa kategorya nato nga adunay ikalima nga pagbuntog. Oh, muna sorry kaayo nga dili ko mudawat ana Dito. tungod kay di mo guna mo ako mo gay affirmative na dyan do. Muna nga lisod kayo dalon ko nimo diha. Oh, sige. Okay, 2 out of 3, Brother Jando. Next question. Okay, next question. Usa sa kinaiya sa Little Horn ang pagpasipala ngadto sa Dios. Mabasa ba si mong referensya nga ang Romano Katoliko ni angkon nga ilang gipasipalahan ng Dios? Yes or no? Walay nabasa nato og litra po litra pero atong masabot, no? Atong masabot. Kay ngano man, wa man mag-ingon nga ako masang Little Horn. Atong masabot kay ang Daniel 7:25 adunay pag-change, adunay difference, adunay lotos. Pero wa maglitok ang Daniel 7:25 og Little Horn. Oh, sunod pangutana. Sunod nga pangutana, kanang Daniel 7:25 uyon ka ba nga nag-refer na sa Little Horn o supak ka nga nag-refer na sa Little Horn? Supa ko. Ngano? Kay sa Daniel 7:25, dili ang Little Horn mo inakatuman sa tagna, kundi ang Romano Katoliko. Sumala sa akong ipangbasa. Kay doon naman gunin, lotos, doon ay pag-usab, adunay pagbalhin sa sugo. Nya, kung inunin mo ang Little Horn, imo pa nang hubaron kinsa na si Little Horn. Muna nga, among gipamatud-an makigsunan, amo na mapamatud-an yun na mo sumala sa among gibasa. Kung dili ka gusto ana, di atong usbon nga dili na mo mag-usab. Nya, salamat kayo. Sunod nga pangutana, kung Sige. dili ang Little Horn ang nagbato ni anang moong kinaiya, unsa man di ay sumala sa Daniel 7:25. Naastima Katoliko. Now, ano, Daniel 7:25 ta. Daniel 7:25. Unsa man? Klaro man na. Nya di gud ta manggawa sa tema. Now, klaro kayo ang Iglesia Apostolika Romana. Kung dili Little Horn, klaro man Iglesia Katolika kay mo may tema na to. Kay mo ato kag Little Horn, wala na may Little Horn diya sa atong tema. Iglesia Katolika. Ug mao na imong gubon ug unsao na. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana, kay usa man sa kinaiya ni anang moong Little Horn ang pagbuntog sa mga balaan. Pangutana, kinsa man nga balaan na gibuntog sa Little Horn? Ay daghan oy. Pero dili man Little Horn nagbuntog. Tawan tema. Iglesia Apostolika Romana. Naa din na may mga kuan, na may mga dokumento din wa lang ko magtandog sa lutos kay mura maglain kay paminahon. Na din labo pas buntog mga Objection, kaigsunan. moderator. Oh. Sige. Kaganiha ra siya sig-deny sa Little Horn. Pwede ba na akong basahon ang Daniel 7:24-25 aron makita to si tag-iyaan ng kinaiya ha?
Counter. Naatay timang specific. Dili kay mudagan ta dito sa Little Horn kay tukionon ba na. Naatay, ang ato ko klaro ha, ako wag yung kumulabag sa tema mga kaigsunan. Wa ko mo os-os og 24. Ni os-os, wa ko mo os-os, kundili, tukma gyud sa tema Daniel 7:25, walay 24. Walay 24. Sunod pangutana. Makahatag ba ka kung kinsa nga balaan ang gilutos anang moong Romano Katoliko? Yes. Makahatag ko, binaday 14-12, ang balaan katong nagbanteg sugo. Nagpasabot nga ang gilutos ang nagbanteg sugo. Kung nagbanteg sugo, di nagpasabot nga giusab ang sugo. Oh, una, kay giusab man ang sugo, naluya mi. Di ba, nagingon na dya og nangaluya sila, ang mga balaan, naluya mi, kay giusab man. Kaysa giusab, dili Little Horn. Nasa tima, oh. Nga Iglesia Apostolika Romana, pasensya lang yun, maumay sa tima. Okay, sunod nga pangutana. Kinsa man ang nga balaan lagi ang gilutos sa Romano Katoliko kung makahatag ka kinsa ng balaana? Wa man maglitok din og singahan, ngalan ang imong gusto? Wa maglitok din eh. Ang gingon dire, excuse me. Ang gingon dire balaan. Kung kinsa tong mga balaan mapiktuhan. Wala maglitok Objection, og moderator. pangalan, excuse me, Brad. Nagtubag pa ko. Objection. Nag-object ka? Sige, Brad. Okay, objection moderator. Ang akong objection, kinsa nga balaan ang gilutos sa Romano Katoliko. Mauna kung gustong ipatubag niya, kinsa nga balaan o kinsa nga santos. Counter. Counter objection. Nya kay nangutana magyud siya kinsa sa mga balaan. Gitubag nako, Mr. Moderator. Tubagon nako. Oh. Ang balaan nga gilutos igsuon kato nagbantay sugo sumalas pinadayag 14-12. Kinsa, objection moderator. Nagtubag pa gani ko. Time na. Sige, nagtubag raman ko. Next question. Ah. Akong pangutana, kinsa nga balaan mo hingala kag kinsa nga santos ang gilutos sa Romano Katoliko kay kung di ka makahatag, di mo na pamatud-an. Hatagi kong ngalan sa santos, confirm nga santos nga gilutos sa Romano Katoliko. Niya tubag. Ang tubag ibase na to sa tima ha kay di man ta mo gawa sa tima. Base na sa tema kong pangutana. Tarong Oh, diha. gani. Di ba, mutubag pa gani ko, di sa tamo sapaw. Kay, magrespetuhay ta, di sa tamo sapaw. Okay. Gusto na ko nga dili unta mo masakitan igsoon, pero gusto magin niya ilitok yung kinsa, musugot mo akong basahon sa history. Okay ra sa inyo? Nya ilang bumog singgit, kinsa ano ko pagbasa ni mga ninggit mo. The Jews and Mohammedan who were converted to Catholic faith but were suspected. Wala mo dawat mga Hudiyo. Okay, sunod nga pangutana. Kinsa nga santos sa mga Hudiyo ang gilutos sa Romano Katoliko? Okay, tubag. Sumala sa akong gibasa, wala gibutang og kinsa. Oh, di magtinudan na yung magkata. Listen mo, butangan ako din og si Julito, daig. Ang gibutang din ni Diyos. Sa ato ba, masabtan ni mo, nga doon ay gilutos. Wa naman na ingon niya, Diyos nga katong ngalan muna, dili na, nunid na siya. No? Basta kay naay gilutos, kana haom na siya sa tima. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana. Makapakita ba kag referensya diha nga dunay Hudiyo nga gilutos sa Romano Katoliko o wala? Naaga ni gibasa nako. Oh. The Jews. Oh. Kung sa ipatanong, The Inquisition. The Inquisition, no? Sa Pwede Catholic makita yung Church. referensya? Oh. Oh, sige.
Okay, ibalik sa imong pangutan, Brad Jando, para nga ma-refresh. Naaba kay mabasa sa imong referensya nga santos sa Hudiyo giluto sa Romano Katoliko o wala? Okay. Kung ilitra-litra po litra nimo, wa gid tay mabasa. Kung litra po litra. Pero og adunay grupo na Ako basahon ha. Basahon ako. Sa humubo nga mga pasiuna, maong dokumento si Pope John Paul II nagkanayon nga ang hulukos katong ipangsunog kay kuha man ni Grigo hangtod sa hangtod nga magpabilin nga mansa. Mansa. Then 20th century og miawhag sa mga Kristiyano nga mususi sa ilang kaugalingon sa mga responsibilidad. Okay na? Sige. Padayon. Naman willing. Pwede man nato basahon nga naa siya. Di lang gihilingon kay basig di uli. Ay uli nimo. Naidaghan taon maglantaw, bro. Oh, Hilingon lang nato kung namo ko mabasa diha, Basin nga ba? dunay santo sa Hudiyo giluto sa Romano Katoliko. basin ra gani na unsa man ka. Ay lugo pag paapiktar sa imong kasing-kasing. Na din he. Pakpak sa mo tanan, pakpak ta tanan mga kaigsonan. Okay. Asa man willing siya? Ang gingon dire Kristiyano. Mo gani, di pa ng santos ang Kristiyano. Bro, musugot ka, tanawon nila. Musugot ba ka? Di ko musugot og siyara. Okay, next question. Pero kaming do, sugot ko. Sunod pangutana, brad. Ay nalagdibdib ba kay God? Sunod pangutana. Okay, kay dili man di ka makahatag dihag ebidensya, buot bang ipasabot nga imong angkolong karon nga wa kay napamatud-an nga dunay santo sa mga Hudiyo giluto sa Romano Katoliko. Yes or no? Naa gani. Di lang kumusugot nga hilngon, bro. Nao. Nangutana ka nga, wala. Busa kung nakapamatuod ko, dili ka mo ingon, wa ko kapamatuod. Ako, nagpamatuod. Ikaw nagsupak. Naadri ako basahon. Nakita bitaw. Naingon dre, mauhag sa mga Kristiyano nga mususi sa ilang kaugalingon sa mga Okay, sige. Next question na lang. Okay. Kay wala man kay nahatag nga pangalan sa santos sa Hudiyo, naabay laing santos, bisag usa na lang ka santos, bisag dili Hudiyo. Nga gilutos ang Romano Katoliko isip pagtuman sa kanang kasulatan nga mga balaan, mga daghan bisag usa lang ka santos, bisag dili Hudiyo, nga gilutos sa Romano Katoliko. Makahingalan ka o dili? Okay, salamat. Ako, labaw po rin sa usa, kay grupo man Ako masahon ha. Objection, moderator. Objection, go ahead. Categorical lang question. Okay. Makahingalan ka ba o dili? Okay. Isa ka, Counter. Gihinan ako siya, dili ko mangalag isa, grupo gyud. Muna akong gingon niya. Kaya nga naman, iya mang ita sa tagsa, nga grupo may gingon diri sa kong ibasa. Nag-counter pa grupo. Okay. Relax lang. Grupo akong gingon. Kung gusto ka, kung basahon. Okay, moderator's time. Bro, dyan do, dili categorical ang imong pangutana. Dili categorical. atong ipadayon, pang paminaw na to yan tubag. Wala tayo categorical. Wala categorical. Okay. Go ahead, bro. 30 seconds. Go ahead. Categorical to. Okay. Dili na categorical. Naa ba kay mangalan? Makahingalan ka ba o dili? Di ba na categorical? Otsa ba? Balik ka na, God. Ang ako pong tanong, makahingalan ka ba o dili? Okay. Kompleto, bro. Kompleto. Utrohon akong pangutana. Sige, Brad. Kung wala kay maipakita nga dunay santo sa Hudiyo giluto sa Romano Katoliko,
makahingalan ka ba og laing santos nga giluto sa Romano Katoliko o dili? Categorical? Go ahead. Dili ko kahingalag isa pro grupo naa. Basahon ako. Di lang tamo kuan kay mo sa usa niya ang sa daghan di mo na usa man na. O daghan kay ang lutos gid dili kay usara. Lutos gid daghan. Daghan na. Nya nganong moingon mo nga kung usa unya og daghan di mo maningog. Kung mupakpak mo sa mo, nay daghan diri. Sunod pangutana. Kay daghan man kahana. Ay, bro, kadali lang bro. Napa siya 10 seconds. Okay. Tiwasa, go ahead. Okay, kay daghan. Ay, isa bro, matiwas pa siya tubag. Matiwasan, 10 seconds. Go ahead. Paminaw Okay. lagi. 10 seconds, go ahead. Okay. Daghan oy. 10 seconds, apoy 10 seconds. Eon diri, kuangod mga grupo sa Kristohanon mga kigsunan nangayo og pasensya si Okay, time. Next question. Sunod pangutana. Kanus aman giluto sa Romano Katoliko ang giingon nimong mga Hudyo nga santos. Matod pa nimo kanusa, wa gilitok diring kanusa, pero nay nalitok gilutos. Di. Ana mo gani dit di. Na mo dit. Dire. Okay. Uyon ka ba Ay sumala sa sa... blood, nagtubag pa ko. Wala pa. Next question. Kadali lang. Napa siya oras. 15 seconds, go ahead. Okay. 1163. 1163. Heretics were to be deemed Time. Next question. confiscate Okay, next. of the property. Okay, next. Ah. Imong gigamit ang pulong heretics ang gilutos. Kanang heretics, balaan ba na o dili? Sa inyo dili, pero balaan na. Pero nagduda mo, nagduda mo nga kana dili balaan. Isa, Mr. Moderator, Okay, nagtubag pa ko. time pause. Up, kadali lang. Nagtubag pa ko. Pumano na to, kadali lang. Kalma na mo. Kadali lang. People, sama sa kong giingon ganina, itulon lang na. Itulon lang na. Para dili malistract atong speaker. Okay? Bro, 30 segundos, go ahead. Salamat kayo. No? Klaro man gyud mga kaigsunan nga adunay gilutos nga grupo. Unya di na tami magtagsatagsa pa. Kay ngano man na may grupo 1139. Kanang heretics para nila wa mo sunod nila heretics bisan nagbantay Time. pagsugo. Moderator's time. Last question, final answer. Okay, Go ahead. okay. Okay. Kay wala man kay maipakita, uyon ka ba nga wala nimo na pamatudan ang imong tema? Napamatudan. Klarong Daniel 7:5 nga Iglesia Katolika, nya wa mo pamatud eh. Unya dinhi na giluto sa Romano Katoliko. Napamatudan oy, di lang ka muuyon sa akong pagpamatuod. Pakpak mo. Uy, makpak. Salamat. Okay, daghang salamat, Brother Jerry Laig, sa imong mga mainitong tubag, gikan sa nagbukal nga pangutana, gikan kay Brother Jando. Okay lang ba tanda mga people? Okay, so kanang lami kay isyagit, itulon lang na. No, itulon lang yun na. Kay para dili ma-distract ang atong mga speaker. Okay? So, kanang di gyud mo katulog rong gabi una. No? Di gyud mo katulog. Kanang sigurado ko kanang kauli-un diha di na gyud na gusto mo uli. Okay? So, adto na ta karon sa tuang negative stand, sa tuang negative side sa team Maria punto por punto, Catholic Faith Defender Brother Jando. Andam na Brother Jando? Okay, andam na ako, moderator. Andam na pug ko sa imong oras. Kung mutingog ka, 15 minutos, mudagan. Go ahead. Okay, mga kaigsona, paminawan ninyo ha. Kaya nagtuon man tag Biblia, dapat matinud-anon kita. Matod niya ganina, sige siya balik-balik sulti nga dili na mao ang little horn. Kaya wala kuno siya ang tima gibutang ang pulong little horn, pero na 7:25 sa Daniel. At ang basahon ang giingon diri sa Daniel 7:24.
Ha? Aron mo kuha tong konteksto. And the 10 horns out of this kingdom are 10 kings that shall arise, and another shall arise after them. And he shall be diverse from the first, and he shall subdue 3 kings. And he shall speak great words against the Most High, where out of the saints of the Most High, and think to change times and laws, and they shall be given into his hand till a time and times and the dividing of time. Kaning gingon diri sa Daniel 7, ato ning i-explain sa mga tao nga naminaw karon. Ang Daniel 7 nagisgot ni about sa fourth beast nga nagkahulugan og fourth kingdom. Og niining fourth kingdom adunay napulo ka sungay nga nagkahulugan og napulo ka mga hari. Og kaning tulo ka mga hari sa 10 nga hari ani mo nga kingdom, ang tulo ana gibuntog aning gihisgutan nga tag-iya ning kinaiya sa Daniel 7:25. Oh, karon kay gilutos man niya kung dili makatunong ang atong igsuon ani maong panagna dili pwede ipahid sa Romano Katoliko ang kinaiya. For example, ilahang panagna diha nami mga SDA debate na ako nangasangka nga ang kanang tulo kuno kahari nga gipilde sa tag-iya ni anang Daniel 7:25 maukuno ang Hirulay, maukuno ang Vandals, maukuno ang Ostrogoths. Unya kanang Vandals, Hirulay, Ostrogoths di man ang mga hari. Mga gingharian man na. Unya ang gitagna mga hari ang buntogo ni anang tag-iya sa kinaiya sa Daniel 7:25. Karon ilang gipasangin lang diha ang Romano Katoliko. Ilang gipasangin lang ang Romano Katoliko. Kung kana mao ang Romano Katoliko, kanus aman gibuntog sa Romano Katoliko ang Herolay. Timan ininyo ha. Kaniya kung gihinganlan Herolay, Ostrogoths ug Vandals ilahan ning panudlo. Mao ni gisulti ni Brisi Balansag sa pag-aralan natin ministry. Mao kanay gisulti ni Edwel Hortaleza sa Seventh-day Adventist nga ako makadebate sa punto por punto. Nga kanang Herolay, Ostrogoths ug Vandals mao na ang tulo ka mga gingharian kuno nga gipildi sa Little Horn ug kanang Little Horn nga nagpildian ng tulo Vandals, Ostrogoths ug Herolay mao kana ang nag-iya sa kinaiyang giingon dire nga magsulti siya og panamastamas sa Ginoo. Pamatyon niya ang mga santos, usbo niya ang balaod, katong iyang gihinganlan nga nagpanamastama sa Ginoo, nag-usab kuno sa balaod, o nagpatay sa mga santos, mautos siya ang mubuntog ni aning tulo ka hari nga nagkahulugan, Hirulay, Vandals, o Ostrogoths. Kung natingala ko, nga anong sige man siya deny, nga ang iyang mga kaubang debater nag-angkon man. Karon, kinsa may nagtug-an anig tinuod o kinsay na makak. Nangutan ako niya, kanang Daniel 7:25 nga dunay kinaiya nga imong gisgutan diha. Mao ba ka na ang Little Horn o yung kasupak ka? Ning supak siya. Ha? Buot pasabot, atubangan sa publiko, usa ka Seventh-day Adventist debater nagsupak sa ilang panudlo nga kanang Little Horn mao ang gipasabot sa Daniel 7:25. Di naman gud ta mailad niya na kay SDM magkukusaw na. Unya nganong paborito 10 minutos. 10 minutos. Unya nganong paborito na ko na nga subject. Ano bidungan lang nga subject kay ang mga CFD di magud kay magtuon ana. Munang ganahan ako na nga subject. Pero kuan ako ayon ako nagtuon kung tinuod nga ang Romano Katoliko ang Little Horn kanus aman niya gibuntog ang Herolay walay ebidensya. Kanus aman niya gibuntog ang Vandals walay ebidensya. Kinsa may nagpildi sa Vandals ang Lombards. Kabalo mo ang Lombards? Usa na sa 7 ka mga hari ang nagpildian ng Vandals, dili ang Little Horn, palpak ilang pasangil. Sunod, kanang
kanang Ostrogoths, isa may nagpildi ana, dili gihapon ang Romano Katoliko. Ingon siya ganina. Mao kana ang mga nagtuman sa balaod. Kinsa man ang nagtuman sa balaod nga giluto sa Romano Katoliko, mga Hudiyo. Kinsa man ang nga Hudiyo, klaruha lang kaya ang mga Hudiyo na ay balaan nila na apoy dili balaan. Kada ding ingon sa Isaiah 65:1 ngadto sa 4 nga maghalad sa ilang Diyos ngadto sa tanaman og mangaon og karning baboy diya sa lubnganan. Mga Hudiyo man na. Onya, mga balaan din na para sila ha. Katong mga Hudiyo nga naninggit paglansang ni Kristo. Naninggit sila, ilansang siya sa krus. Mga balaan dito. Dili, muna nangutana ko niya, kinsa man nga santo sa mga Hudiyo ang gilutos sa Romano Katoliko. Sige si ingog, nay mabasa. Ipahiling na to, dili ipahiling. Nga naman, kay nangilad man. Sumangil siya. Nangutan ako niya. Objection, Mr. Moderator. Objection. Time pause. 8 Ilan ta minutes muli- and 15 seconds. Dili ta mo lito kog nangilad. Dili ta mangilito kay side Okay. comments man na siya. Okay. Oh, libel man na siya. Bro Jando, no comment, Bro Jando. Continue, 8 minutes and 15 seconds. Noted imong objection, brother. Onya, ako ni gipaklaro nga naman. Daniel 7:25 manggod na iyang tema. Ay kalimot, before ang 25 na 24, na 23. Ang problema karon kaning debatiha, i-reject niya ang 24, 23 kay mag-focus na siya sa 25. Unya usaon ta man ni out of context manggod ta. Nga naman, kung Romano Katoliko ang naglutos sa mga Hudiyo giingon niya, kinsa mga santo sa Hudiyo ang gilutos sa Romano Katoliko, nakahingalan ba siya? Wala! Kay wala man nakahingalan, nangutan ako, kanus aman giluto sa Romano Katoliko, ang santos sa mga Hudiyo, nihatag bag tuig? Wala! Nangutan ako niya, naaba kay referensya diha, nga once upon a time, ang mga Hudiyo giluto sa Romano Katoliko. Naaba? Wala! Karon, kung sila yung gibasa ganina, ang gilutos, heretics. Unsa man ang heretics? Erehiya. Unsa man ang mga erehes? Nanudlo og sayop. Di lang ko muhingalan og usa ni nga erehes. Nay erehes nga nanudlo. All material things are bad. Marriage is wrong. Free love and suicide are good. Pangutana, pagtulon ang nagbalaan? Dili uy. Pag sure diha. Sige siya sulti. Naa sa tema Iglesia Katolika Apostolika Romana, naabay na basa sa Biblia? Wala. Naabay sa Bible scholar nagpamatuod? Wala. Sa lakdo nga pagkasulti, ang iyang ipamatuod, matod nila ako dili angay. Mauna ang nahitabo sa iyang tema. Giangklahan niya, usao man pag-igo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana isip katumanan anang mao nga little horn kung wala manggali niya buntugan ng giingon nila nga Vandals, Ostrogoths ug Hirulay. Timan ninyo ha, ilahan na gikan. Anang Vandals, Ostrogoths, Hirulay gipildi sa little horn, ilahan ng panudlo. Paminawan ninyo, manudlo na sila na dan maasin. Akong gipangutana, kinsa man ang napulo kasungay nga gihisgutan diha sa nang diin mo gawas ang little horn nga tag-iyan ng kinaya sa Daniel 7:25. Daghang siya ginganlan na ay Visigoths, na ay Franks, na ay Lombards, na ay Hirulay, Ostrogoths, ug Vandals. Nya asa man na tulo ang gikuan, ang gibuntog sa little horn. Mao ni ang Vandals, Ostrogoths ug Hirulay. Kanus man niya gibuntog ni adtong 538 AD. Ang pangutana, kanus man nahitabo nga giluto sa Romano Katoliko ang Vandals? Wala. 5 minutes.
Oh, kanus aman gilotos sa Romano Katoliko, ang Ostrogoths wala gihapon. Kanus aman gilotos sa Romano Katoliko, ang Herulay wala lang gihapon. Kung wala ni anang tulo ang gilotos sa Romano Katoliko, therefore dili ang Romano Katoliko ang gipasabot sa Daniel 7:25 kay dili man siya naglotos anang tulo. Ayaw kog ing na nga i-deny na karon ni Jerry Laig. Ha? Ayaw kog inang iya nang i-deny karon. Kay mangutana ko niya, kinsay nagtug-ag tinuod, imong kaubang debate nga si Brisi Balansag o ikaw. Kay nagsinungagay naman ni sila. Ha? Kaganiha pa. Debate ni Brother Windel, hangtod ani, nagsinungagay na gyud na sila. Santayahay tudlo, santayahay pagtulunan, nagkasanta iya. No? Busa, ang ako lang ani, kanagingon niya kinaiya, sumalas kinaiya simbahan, di man niya, dili kinaiya sa simbahan, nga magsulti o batok sa labing halangdon. Di na kinaiya simbahan. Nga naman, awang simbahan ko magampo, I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. Pasipala din na. Dili. Kabalo mo, kung sa patulos sa SDM itong na, ano pasipala ko no? Kumpisal. Hala. Takaran sa istorya. Oh, kabalo mo, sa pailang sulti pasipala, nag-angkon kuno nga siya Diyos. Hala, wadyo ko kakbasag librong katoliko nga usa ka Santo Papa nga nagsulti. Hoy, mga tao, ako ba ya ang Diyos, ha? Wag yun. Wag yun. Unsa pa? Gilotos niya ang mga balaan. Ay, gilotos ang mga balaan. Nga ang Katoliko manggali tigsulti gali kani si Antonio de Padua mao ni atong Santos atong tahuron unya lutoson takara man ni siya oy. Oh, giusab kuno ang balaod. Ay giusab ang balaod. Hebreo 7:11, 12 ug 13. Giingon, ang balaod gihatag sa Israel pinaagi sa pagkapari ni Levi. Kung ilisan ang matang sa pagkapare, ilisan usab ang balaod. So kung ilisan ang pagkapare, ang balaod ilisan. Ayaw ko inagang ang Romano Katoliko ng little horn. Luy, takara ni siya. Sa gingon, Hebreo 7:13, si Kristo ang giile sa pagkapare ni Aaron. 2 minutes, 2 minutes. Oh. Kay si Kristo man kaha ang giiles, nan ang balaod na usab. Oh, nya little horn to. Dili oy, taka lang kada. Oh, onya. Unsa pay kuan nila? Giusab kuno ang balaod. Unsa man balaura ang giusab? Ingon siya katong ingon sa Peter German's Convert Catechism of Catholic Doctrine pahina 50. Mo kuno giusab. Unsa man din na sa tua, di ba? Balaanan mo ang adlaw ipapahulay. Unom ka adlaw mo trabaho kay kapitong adlaw mo pahulay ka. Nabigay ko kapitong adlaw sa simana. Waoy, ila-ila ra na. Onya. Unsa man yang atong Domingo nato? Adlaw ipapahulay ba ni nato? Yes. Ang ebidensya kaning Biblia dire nga nagsulti sa natapos ng adlaw ipapahulay sa pagbamanagbanag sa laing adlaw nga igpapahulay. Nangutan ako ni Julito Daig, unsa man ang adlaw kung dili na Domingo, supak man siya nga Domingo. Kung di na Domingo sa nang adlaw, may siya nga, ato nintunan, gingon dia, miyan sabaton, recycle of the week. So sa ito pa, human Sabado, recycle of the week ang ngalan, dili Domingo. So, kanang iyang gipasangin lang nga kinaiya do sa Romano Katoliko, sa iyahara ng tima mabasa, pero wala na sa iyang mga referensya yang giangkon, wala na siyang Biblia yang giangkon, unsaon niya pagpamatuod kung wala diha siya'y mabasa nga Romano Katoliko ang katumanan. Ang naitabo, iyara ng haom-haom. Private interpretation. Daghang salamat. Okay, nituldok naman dahil ka.
Wa man ka muhatag og kidhat. Daghang salamat. Team Maria, punto por punto. Brother Jando, sa imong mainit nga negative stand karong gabi una. Natingala lang ko ganina, tugnaw man to, karon ni init naman. Ni igang nabot pasabot, nagkadaghan ta. So naay night crawler day karon, gabi ilang mugawas. No? So daghan kayong salamat sa mga latecomers, no? So katong ganina ra nagkuan, salamat po kayo og sa tanang platform na to, punto por punto, 3A Media outlet, no? Sa ilang social media, ka ila brother Rusby, kang brother Jeffrey Rinyan, kang brother Safety Davao, safety, Ariel, Safety Page, Mr. Curious, uguban pang wa na ko mahisgot sa kadaghan. Shout out. Okay. Okay pa ba tanya? Okay. Bro, Jerry, andam na mangutana. Okay na, okay na. Kay andam naman ka. I-set up sa nako ang time. Og na-set up na ang 10 minutos. Brother Jando, andam na ka mo tubag? Andam na. Andam na. Andam na. Fight! Pakpak! Unang pangutana. Ang atong tupiko, Daniel City 25. Ang pangutana, naa sa tima, wala, tubag. Objection, moderator. Objection, go ahead. Objection. Dili klaro iyang pangutana, dili klaro. Balikan ako, Mr. Moderator. Okay. Klaro. Time pause. Go ahead. Ang Daniel City 25, naa ba sa tima, wala, tubag. Okay. Ang Daniel 7:25 Yes or no? Yes or no? Yes or no? Ay, categorical. Okay. Naa ba, wala? Oh. Nagtubag ko, hula ta. Lagi. Oh. Okay. Categorical, go ahead. Oh. Ang Daniel 7:25 wala sa iyahang pamahayag kaganina. Objection, Mr. Moderator. Objection, go ahead. Categorical akong gikon. Categorical, bro Jando, naaba daw siyang tema. Okay, ang Daniel 7:25 naa sa iyang tema. Okay. Continue, continue. Pero wala niya napamatud-an nga Romano Katoliko na. Kay ganiyara kong pinangutana, kanus aman giluto sa Romano Katoliko ang Hudiyo, wa siya'y nahatag nga tubag. Next question. Sunod pangutana, kay ang Daniel City 25 naaman sa tima. Unsa may giingon sa Daniel City 25 na sa tima? Iglesia Apostolika Romana, dili? Yes or no? Dili yun na mao ang gibutang sa Daniel 7:25. Objection, yes or no? Objection, go ahead. Categorical, ipatubag sa niya. Okay. Dili ganin yung tog dili. Dili, mao, dili daw, dili. Okay. Dili, mao. Kung akong Okay. basaw ng tima nga, Kani lang. Isa-isa ko lapi. Oh, sige, Kaya sige. pa siya 30 segundos. Okay. Go ahead. Dili Romano Katoliko ang gibutang sa Daniel 7:25 kay nagbasa man jud ko gani nagbiblia. Ako siyang gipangutana, naa ba kay Biblia diha nga nagsulti nga Romano Katoliko ang katumanan? Wala lang gihapon. palikod akong pangutana, Mr. Moderator. Go ahead. Ang una na kong pangutana, naabay Daniel 7:25. Istubag siyag naa. Ang pangutana, unsa may gisulti sa Daniel 7:25 nga naa sa tima. Patubag na. Unsa man, Romano Katoliko, dili, tubag. Yes or no? Dili lay kumuoyon lagi nga Diba sa- Romano Katoliko. Excuse me. Objection. Okay. Excuse me. Isa, ato ipaklaro. Sa tima ba? Kung Okay. dili ka, Moderator's time. Moderator's time. Objection. Moderator's time. Ang iyang gipangita, Brother Jando, tumala Sa tema. mabasa sa tema. kaya na may Daniel 7:25. Okay, kani lang. Sumala sa mabasa sa tema. Tumala sa mabasa sa tema. Sa tema, Brother Jando. Muna ang iyahang... Ako'y balikon. Okay, balik ka. Nitubag siya ganiha nga ang Daniel 7:25 na astima. Ang pangutana, unsa may gisulti sa Daniel 7:25 nga naastima? Iglesia Apostolika Romana, dili? Yes or no? Dili lagi kumuoyon. Tubag na. Dili kumuoyon sa imong tema nga anong pauyonon man kunin mo si imong tema. Objection, Nga ang Mr. akong- Moderator. Objection, go ahead. Yes or no? Naman sa itong tema. Dili siya mo yun, dili. No, as in, no. Okay. No. Kadali lang. Wala lang maklaro ni Bro Jerry. Dili means no. Okay, dili means no. Okay, up, pipe down. Hilom lang sata.
Jando, naakay 23 segundos. Go ahead. Dili ko muoyon kay ikaw na mismo ang niangkon wala sa imong Biblia ang Romano Katoliko. Next question. Okay, ang Daniel 7:25 sumala sa tupiko Romano Katoliko. Mao ni nasulat sa atong tema kay naama sa atong rules nga dili mo gawa sa tema pangutana. Kay excuse me. Hilom sa ta. Pipe down. Moderator's time. Balikon ako, people. Tunla lang na ina. Oh. Tulon. Inagsagit ni mo, itulon na lang na. Bahalag baho na. Continue. Wa man kumigo musupa ka, Brother Jando. Ang akong pangutana ba, kanang Daniel 7:25 nga naastima, unsay gisulti diha? Romano Katoliko dili, yes or no? Kung ikaw ang pasultion Uy. nga kana kuno Romano Katoliko. Pero ang ebidensya kung gipangita wala kay Objection, nahatag Mr. Moderator. busa. Objection. Go ahead. Categorical ipatubag. Ganun din Categorical, Brother Jando. Nagtubag ko. Sumala sa tema, yes or no? Oh, yes or no? Balik ka. Balikon ako. Nitubag ka kaganiha Daniel 7:25 na estima. Ang akong pangutana, unsa may nasulat sa Daniel 7:25 nga naa sa tema Romano Katoliko dili tubag. Niyan tubag. Yes or no? Matod lagi ni mo Romano Yes or no ba? Katoliko. Yes or no? Yes or no? Matod lagi ni mo. Yes, parang Yes! matod ni mo. Okay. Matod ni mo Romano Katoliko. Pero ang pangutana napamatudan ba? Wala. Kabalo mo? I-insist na niya, kaya iya ipasulti, ni angkol ko nga na Romano Katoliko. Munang nangutan na siya na. Next question. Kay ni yes man ka. Next question. Lagi, next question. Kay ni yes man ka. Ang pangutana, unsa man tong imong yes? Romano Katoliko dili tubag. Dili lagi ko oyon. Ganyan ako balik-balik. Dili oyon. Kasi mo pangutana ng alit-aglit-ag. Objection, Dili ko Mr. oyon, kaya Moderator. wa kayo Objection. nakamatudan. Go ahead. Objection. Ang akong pangutana, kadtong imong pag-yes, ni yes man gud ka. Oh. Ni yes man ka, di ba? Kanang imong pag-yes, Romano Katoliko ba na, dili? Yes, katong pag-yes ni mo ba? Ang pag-yes na ko ganina, nga mauna ang naa sa imong tema. Pero wala man mo na pamatod, mo nang ayaw ko pa uyuna, anak. Next question. Sunod pangutana. Ang Daniel 7:25 adunay pag-usab sa kasuguan. Pangutana, ang inyong Iglesia Apostolika Romana sumalas tima, wa bay pag-usab, tubag. Wala, yung giusap. Wala, ha? Kaya ang Sige. adlong igpapahulay na mo, Antong kwan? adlay papahulay man gihapon. Pero di lang mo mudawat kay Domingo ang amo. Oh, next question. Kay matod pa nimo, wala gyud. Parihar gyud. Pangutana, unsa nga bersyon nga ang inyong 10 commandments nga naas doktrina Kristiyana mutandi gayud sa maong versions Biblia. Unsa nga versions Biblia nga ang inyong napulo kasugo pariho gayud sa Biblia. Parang way diferensya. Unsa nga Biblia? Tubag. Niya, unang-una, King James Version, ikaduha, King James kanang Version. Clear Word Bible. Okay, musugot ka ba nga kanang King James Version hilngo nato og pareho ba parang nadidiferensya. Oh, kay niingon man ka nga King James Version kun hilngo nato og dili magkapareho. Pili ka. Dili ko mo yon kay ganina wala man ka nagpahiling. Nganong manghiling man ka nga wa man ka nagpahiling. Di ba gingon sa Biblia sa Mateo 7:12, ayaw buhata sa uban. Ang di nimo gusto nga buhaton sa imuha. Kay wa man ka nagpahiling. Ayaw di mo pahiling. Okay. Moderator's time. Pipe down. Padayon. Sunod pangutana, nganong dili man ka magpahiling kay naabay sekreto? Nganong di man ka magpahiling nga pareho ra man kaha ang inyong 10 commandments sa King James Version? Pangutana, nganong di man ka magpahiling na kay gitaguan? Ano yan tubag? Dili ko magpahiling kay wa man ka nagpahiling ganina. Karon, sunod,
Sunod pangutana. Sunod pangutana, Mr. Moderator. Okay. Sa ba ni? Pipe down. Ah. Sunod pangutana. Unya na hiling dya, brad. Mangutana pa ko. Sunod pangutana. Talikod man. Pangutan na lang. Sige bro. Sige. Laminaw na. Sunod pangutana. Kay ang napulo kasugo dinhi sa inyong doktrina Kristiyana, Domingong iglilihi. Sumala sa Latina Vulgata, Santoson ang Sabado. Ang pangutana, husto ba ang inyong pag-change dili? Tubag. Husto, kaayo, kay mato, dire. Isa. Upo ko na human. Ay, sagsapaw. Kaya nagbasa naman ko. Paden. Ano yung gingon dire? Sa Counselor's Edition Bible, now concerning the collection offering for the saints, refers specifically to Jerusalem, that I have given order to the churches of Galatia, even so do you. Refers to this matter, Sunday, which replaced the Jewish Sabbath of Saturday. Next question. Sunod. Next question. Sunod pangutana. Kadali lang. Sunod pangutana. Ang kono na ninyo, nga gi-change gyud ninyo ang Saturday to Sunday. Ang konon o dili? Yes or no? Dili na ako ang kuno kay Okay. apostoles man ang nag-ilis. Ako ang gibasa, apostoles ang kailis. Ganun mo may pasangilan sa mua. Sunod pangutana. Excuse me, kadali lang. Mga kaigsunan, dili na to kalimtan ang i-advise ganina sa pare. Nga atong bat na ng kalinaw, di ta magsigit-singgit. Atong respetuhan atong pare, diri ha? Atong respetuhan. Nagpaibadlog siya kanina nga di lang magsinggit-singgit para hapsay bang atong debate diri. So, palihog atong respetuhan ang advice sa pare diri kanina. Okay. Sunod pangutana, Mr. Moderator. Go ahead. Okay. Matod pa nimo nga wala gyud ang Iglesia Katolika. Nagingon diri sa Catechism page 50. Which is the Sabbath day? The Sabbath day is Saturday. Why we observe Sunday is Saturday? Because the Catholic Church changed solemnity. Pangutana, husto sayop. Sayop ang imong pagbasa. Ngano man, kay wala tiwasa. Transferred. Awa ha? Ang mabasa diya, transferred the solemnity. Ang solemnity, ang gitransfer dili ang alay pahulay. Takala Okay. ka. Kung akong tiwason og basa, uyo na kang husto. Karuhay mo pangutana, ayun ang litalita. Kung akong tiwason og basa, uyo na kang husto. Oyon ko, kung ang mabasa diha, bastos. Oyon ko ha, oyon ko kung ang mabasa diha, transferred the solemnity. Pero wag gyud mabasa diha nga ang gitransfer mo ang Sabat. Moderator's time. 1 minute time remaining. Last question. Final answer. Go ahead. Matod pa nimo wala maglitok og Sabbath. Ningon di, which is the Sabbath day? Tubag, Saturday is the Sabbath day. Pangutana, nganong mingo magagwa mo litok nga gilitok man? Matod pa nimo wala gilitok. May gilitok pala sa inyong libro. Which is the Sabbath day. Saturday it is the Sabbath day. Pangutana, nganong wa man malitok? Ang gilitok naman diri. Ano yan tubag? Na ako'y kopya oh. Ingon dire, transferred the solemnity. Objection, Mr. From- Moderator. Objection. Go ahead. Tubag ko. Ang akong gibasa din sa ibabaw, wala akong magbasa sa ubos. Kay niingon ng limbong manggod. Matod pa niya, objection niya ha. Okay. Matod pa niya, Mr. Moderator, dili ko no Sabath. Up. Oh. Kanilang. Balik ko na ko, ha? Audience, kanilang. Balik ko na ko. Para makasinabot ta audience, itulon lang yun na. Which is, Mr. Moderator, balik ko na ko. Para maklaro kay tagsa na lang ni. Which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. Pangutana, nganong mingo magkangwa? Agoy. Okay. Ano yan tubag?
Kay wala man dyan mabasa diha nga ang Sabat ang gibalhin. Kaya ang gibalhin diha ang solemnity man. Ay kaya nag-solemnity, balaod na. Taka lang ka. Okay, daghang salamat. Daghang salamat. Okay, daghang salamat, Brother Jerry o Brother Jando, sa inyong mga mainit o mga very informative nga cross-examination. Oh? So, okay ra. Okay ra tadya. Okay ra. Okay. 1, 2, 3. Igawas sa to tanan. Musinggita. Oh. Tama na to ha. Unya ha. Itulo na pod. Tulo na pod. Okay? So, muadto na ta sa ato ang second stand. No? So, rebuttal ta 10 minutes. Ang muhatag sa rebuttal ang atong affirmative na si Brother Reynaldo Gundino from 3A Media 70 Adventist. Naa siya 10 minutos. Brother Reynaldo, andam na ka? Yes. Kay ni yes naman ka. Kung mutingog ka, mudagan imong 10 minutos. Go ahead. Catholic Encyclopedia, Volume 5, page 475. Nagaingon din eh. The attempt of certain Catholic apologists to exonerate the church from these charges is futile, useless. Nga naman, we admit that on the occasion, the church committed grave crimes against justice and summarily condemned large numbers of heretics to death. Your attempt... Moderator's time. People, pipe down. Hilom lang ta, hilom. Maminaw ta. Kay sayang ang pagpangisog ni Brother Reynaldo. Kung dili mo Ha? Maminaw ta. Kay libro na iyang gibasa. Ato nang paminawon unsa na. Go ahead, bro. Inyong Catholic Encyclopedia na kingon. I-record, Volume 5, page 475. Ang pagsulay sa Catholic Faith Defenders nga ang simbahan dili sad-an ni mga butanga usa ka kakawangan. Useless. Useless kayo mga kaigsunan. Nga naman. Di ka maulaw matubang sa publiko? Santo Papa nangayog pasaylo sa gipangmatay niya. Di ka maulaw mo atubang sa publiko? Ang Santo Papa nangayog pasaylo sa sala sa simbahan? Ha? Gipasigarbo ba nimo? Nga ipasigarbo pa nimo nga kining ang maong iglesia matuod nga iglesia? Ang Roman Catholic Church nag-ingon ang Santo Papa din eh. We forgive and ask forgiveness for the division among Christians, for the use of violence in the service of truth, and for the behavior of dependence used by other Christians towards followers of other religion, for the role that each one of us has had in the disfigurement of the face of the church. We humbly ask forgiveness. Kami mangayo og pasaylo sa sala sa simbahan. Muingon niya mo nga ang gobyerno, kinsa man kuno nga presidente ang nangayo og pasaylo. It is the Pope. Ganuman, ang church ug ang state gi-unite. Na? Balikan ta ang Catholic Encyclopedia mga kaigsunan. Aw kare. Kini nga basahon. Sa page 15. Unsay giingon din mga kaigsunan. Tanaw na to. Mingon kagadiha nga ang unsa man ang gipangluto sa simbahan. May mapintas nga pagpamatay sa Iglesia Katolika. Catholic Faith Defenders Journal, Sok Fernandez ang nagsulat. Kini ni Brother Sok Fernandez. Hello mo. Usa kadakong sayop ang nahimo sa Iglesia Katolika diha sa kasaysayan mao ang makalilisa nga pagpamatay sa mga herehis kun wala budawat sa iyang pagtulunan. Kini usab maong gitawag nga dugoong inkwisisyon og kini mao usa ka dagkong kaligunan nga ang Iglesia Katolika dili mao ang matuod nga Iglesia ni Kristo.
I-prepare ang libro siya, nakay-follow up ko. Okay, moderators time. Apan. Moderators time. Kadali lang. Audience, tulon sa taglaway. Gipasinggit na taganina mo, singgit na pod. Oh, kitang tanan, singgit na. 1, 2, 3. Paminahon na nato si brother ha. Okay, tulon sa taglaway. Padulon bro. Kisay nagsulti, Sok Fernandez. Sa debate na mo sa musuhan, iyan ang giilog. Oh. Wa siya buhuman sa debate. Nga naman, ularga na kuno ang barko din sa Cagayan de Oro, paingon sa Cebu. Okay. Apan ang Iglesia Katolika, wala man katuman ni ini, Hinoo nagsugo sa iya mag-isakpan sa pagpamatay sa mga irehis. Giangkon sa kapare nga ang kini nga sinalbahis maong mga ang tulubago ni ini maong mga papa sa Roma. Hinungdan ang Santo Papa nangayog pasaylo. Mo'y nangayog pasaylo ang Santo Papa. Okay. Gigon din giangkon sa kapare nga kini sinalbahis ang buhat ni may tulubagon mga papa sa Roma. Ang Iglesia Katolika dili makalikay sa tulubago ni ini hinoon pinaagi sa pagsakit, pinaagi sa pagsunog sa mga irehis. Ang Iglesia Katolika wala og ang kapapahan may tulubagon pinaagi sa pagpatay sa libo-kalibo ka mga irehis. Og hilabihan kadaghan ng mga kinabuhi ang nagalas niinig sinalbahi sa Iglesia Katolika kapin sa 50 ka milyon ka banay ang iyang kapagpatay. Follow up, sir. Okay, follow up yan na. Katawa mo. Okay. Moderators time, moderators time. Bro, pasagdayan ang audience. Daray mong kalaban. Pasagdayan ang audience. Go ahead, Okay. continue. Oh. Sunod. Church decrees concerning heretics. Sa council sa Talos di atong 1229, the council under Pope Innocent IX stated that heretics who turn to the faith through the fear of death are to be imprisoned under property confiscated. Hinungdan nga kanang simbahan dato nga naman upat ka decree ang gibutang dinhi. Sa 8 ka decree, 4 ka decree nga i-confiscate ang property sa mga irehis. 1/4 sa yuta sa Europe gipanag-iya sa simbahan. O sa nang yuta inilog. Muna mo ingon mo nga ang Romano Katoliko ang pundasyon ng aligi sa pagkaturanan. Kalayo ra sa tinuod. Nangilog og yuta. Ang mga property gipag-ilog, unya gibang patay pag yon. Oh, Okay, sir. Andaman, sir. Decree of the Pope Innocent IV, the atong 1251-52. The decree of extirpanda, for the first time, prescribed torture to extract ambition from heretics. I-torture ang mga tao nga kantong dili mo too sa Romano Katoliko nga pagtulunan. Nang muna yung mga kaigsunan nga ang world history nag-ingon din world history. The Inquisition was a tribunal whose duty was to discover and punish heretics, a person who did not accept the teachings of the Roman Catholic Church, the Jews, Mohammedans, who were converted to the Catholic faith but were suspected and disloyal to the faith were the chief victims of the Inquisition. It was used by the government against Christians who were accused of not accepting all the teachings of the Roman Catholic Church. Gigamit niya ang gobyerno. Naon sa man ang gobyerno magkaigsunan o simbahan. Page 292. Among the Romans, there was a direct connection between religion and state. Temples were built and restored by the government, and the Pontifex Maximus or chief priests were government officials. 2 minutos. Kinsa nga santos kuno ang makatudlo ba kinsa nga santos ang ibang patay? Nalimot mo ang gumbursa? Nalimot mo ang gumbursa? No? Nalimot mo ang gumbursa? Naay monumento ni Rizal sa Lunita, nalimot mo na na? Ha? Nalimot mo na na?
unsa ka giingon diya sa balaang kasulatan nga ang Daniel 7:25 mulutos sa mga katawan sa Ginoo, osbon niya ang kasuguan o ang panahon. Usay giingon ni Pope Innocent III. Word is true. The successor of Peter is the vicar of Christ. He has been established as a mediator between God and man. Below God but more than man, who shall judge all and shall be judged by the one. Asa na ang lugar ni Kristo? Gikuha ni Pope Innocent III. Usay sulti niya, the successor of Peter is the vicar of Christ. He has been established as a mediator between God and man. Isa'y mediator sa Biblia. 1 Timoteo 2:5. Jesus Christ. Usurpation ang gibuhat sa inyong simbahan. Gipangilog, mga kaigsunan. Muna, nga kini nga simbahan, tungod sa iyang binuhatan, usa ka kurap nga simbahan. Kurap. Oh. Very much kurap nga simbahan, mga kaigsunan. Very much kurap. Ang Daniel 7:25 nagpabatoon. Very kurap. Church history. Church history by Spiteri, mga kaigsunan. Now, gingon din niyo, the one of the church, namely, corruption among the clergy and the faithful. Church history by Monsignor Spiteri. Ang church is corrupt. Nga naman mga kaigsunan. Ang mga tao ang tawag niya rehis, gipagkuha ang mga properties, mga rehis. Okay. Oras na. Daghang salamat, Brother Reynaldo Gondino, sa imuhang 10 minutos nga maisugon nga pagpahatag sa ribatal. Inom sag tubig gamay. So audience, relax lang ta. Relax lang, tulon-tulon sa glaway ha. Tulon-tulon sa glaway kay taon-taon niya makasinggit na kita. Jando Alabado, ready na? Ready na? Ready na. Bro, andam na kamo dawat og pangutana. Okay, andam na. 10 minutos atong isiting. Kay andam naman, andam na. Fight. Unang pangutana sa imuha kundino. Ingon si Jerry Lai ganina ang gilutos mga balaan. Ang Seventh Day Adventist gilutos ba? Wala. Wala sa tema. Wala sa tema. Gilutos ba sa Romano Katoliko? Agi pabahayag na ako din katong mga heretics. O Objection, moderator. Objection, go ahead. Ang iyang giingon, usa sa kinaiya sa Daniel 7:25, maglutos og balaan. O ingon si Jelay ganina, ang gilutos mga Hudiyong nagtuman sa sugo. Ang pangutanan nako, uyon ba siya nga ang Seventh Day Adventist wala gilutos sa Romano Katoliko? Yes or no? Ang gisulti diha ang kasaysayan sa Daniel 7:25. Daniel Yes or no? 7:25. Yes or no? Categorical, bro. Categorical. Ang gilutos diha, no. Yes ang gilutos or diha, no? Ang gilutos diha. Yes Okay, or no? moderator's time. Sa Daniel Yes or no ba? 7:25. Moderator's time. Bro, natay categorical, bro. Oh. Yes or no, then tagaig 30 seconds na pagtubag. Ang gilutos diha na sa Daniel Yes or no 7:25. lagi? Ah? Bro, sa tong rules, bro. Ah. Ah? Wala man siya, wag kay kadungog ang kwan. Yes or no? Tubaga sa yes or no. Ipausabi sa pagutana palihog. Pausabi pagutana. Matod ni Jerry Lai ganina nga mga santos daw nga mga Hudiyo gilutos sa Romano Katoliko kay nagtumag sugo. Kamo mga SDA nagtuman man ka amog sugo, gilutos mo sa Katoliko wala. Gilotos ba mo? Yes or no? Hudiyo ang imong Wala. gipabato. Okay, wala. Kaniya. Bro, janto. Hudiyo ang gipabato. Bro, kadali lang. Ang categorical nimo, no, sa 70 Adventist. No, sa 70 Adventist. kay Continue, Hudiyo ang 30 gipabato. seconds, go ahead. Kay no masaha. Ayun sa. 30 seconds, go ahead. Ang gipangutana ni mga Hudiyo, ang 70 Adventist, dili mga Hudiyo. Ang gipamahayag nako, ang Daniel 7:25. History sa Daniel 7:25. History sa Daniel 7:25.
nga kini nga power taman be about sa 1798. Okay. Next question. Sunod nga pangutana. Kining giingon si inyong magazine, Ministry Magazine, nga niangko ng inyong pastor ng Seventh-day Adventist nag-abort og hundreds of babies in their hospitals. Tinuod ni, sayop ni. The question is irrelevant. Gawa sa tema. Objection, moderator. Kadali lang. Kadali lang. Objection to imo ha, bro. Objection to imo ha. Okay. Question, explain bro sa objection bro. Ang gisulti nimo diha, abortion ang hinuon. Ang topic nato, oh. Adto dito sa topic. Wala man mag-isku diha abortion. Osbon ang kasuguan, lutoson niya mga katawan sa Ginoo. Ingon na, dili kay abortion. Okay. Bro, nakay-counter objection? Next question, go ahead. Okay, next question. Imong gigamit ang gumbursa ganina nga gilutos. Matod pa nimo ang gilutos katawhan sa Dios. Imong ang kuno bang ang gumbursa usa sa katawhan sa Dios? Yes or no? Nagsulti ka kaganiha nga ang mga naabay mga balaan. Yes nga or no? Rotos. Moderator's time. Ang pangutan na particular day sa gumbursa. Yes or no ba daw? Naay gilutos ang gumbursa, pero dili ang kanang mga katawhan garon. Di naman Ang history. Objection ako. Ang history sa Roman Okay. Catholic Church. Moderator's ang ako time. di pa matunan. Balik kayo mo pangutan na bro. Ako laruhon ako ha. Laro paminaw ha. Paminaw. Okay. Ane. Imong gigamit ganina ang gumbursa nga gilutos. Padre Gomez, Padre Burgos, Padre Zamora. Ingon ka, katawhan sa Diyos ang gilutos. Uyon ka ba? Nga katong tulo ka pare, usa sila sa katawhan sa Diyos? Yes or no? Ang katawhan sa Diyos ang Yes kaigsunan or no? kantong nga tao. Ang pare nanginahanglan to og reform. Inyong giunay og panay Moderator's time. patay ang pare. Moderator's time. Oh. Bro, yes or no bro? Uyunan ba nimo nga ang pari nga gumbursa katawhan sa Dios? Dili ko mo yon. Okay. 30 seconds. Go ahead. Dili ko mo yon. Nga naman. Kanto Katoliko sila, Romanong Katoliko. Oh, Romanong Katoliko. Salong nga bang tana? Imo na bang ang konon nga Romano Katoliko di ay ang gilotos? Yes or no? Sa giingon dire. Sa giingon dire. Pantan. Romano Moderator's Katoliko. time. Moderator's time. Hey. Lami na yung kayo, isinggit ba? Kadali lang. Lami na yung kayo, isinggit yung nakay ko. Ako po, gusto ko mo singgit. Pero akong gitulon. Manulon tatanan? Bro, padayon sa pagtubag, bro. Categorical, bro. Palihog. 30 seconds. Go ahead. Giingon din nga ang crusade gihimo kini sa Objection, Roman moderator. Catholic Church. Objection. Mga Go ahead. kaigsunan Go ahead, na go ahead. naggamit kini Objection. sila og Kadali red sa, bro. crimes. Kadali sa, bro. Na objection, bro. Okay. Ang akong pangutana, iya man giangkon nga Romano Katolika ang gumbursa nga gilotos. Pangutana, imo na bang angkonon nga Romano Katoliko di ang gilotos? Yes or no? Ang Roman Catholic Church pa ang luto sa inyong kaugalingon niya pare. Okay, 30 Kaugalingon seconds. niya pare ninyo. 30 seconds. Go ahead. Okay, sunod. Isa, bro. Dili panahon dito sa Dark Ages. Padayon pa. Napakayong oras. Sige, padayon. Okay. Dinhe mga kaigsunan, ang giingon din nga kami mangayo og pasaylo sa sala sa simbahan tungod sa mga kasaypanan panahon sa crusade o sa Inquisition. Ang crusade Time. Next question. Next question. Matod sa inyong libro, The Great Controversy, usa sa giloto si Santa Cecilia. Pangutana, Romano Katoliko nga membro ba sa Santa Cecilia o musupak na buga? ang pangutana direct sa ako gisulti. Sa ako gisulti ayaw ng Santa Cecilia.
Objection, moderator. Bro, The question is misleading. Wala siguro niya madunggan. Misleading ang question. Wala niya madunggan. Ipangutana sa iyaha. Ayaw kang Sister Cecilia sa iyaha. Wala niya madunggan. Bro, para to sa imuha. Sige, pangutana nagbalik. Time post ta. Osban ako pangutana, paminaw ha? Hane. Sumala sa inyong libro, The Great Controversy. O ikaw man akong ipangutana ni mo, tubag ka ni ha? Ingon dire sa pahina 28, usa si Santa Cecilia sa Gilotos. Pangutana, o yun ka ba nga si Santa Cecilia, usa sa mga santo sa Romano Katoliko, o musupak na sad ka? Okay. Ang santo sa Biblia, kadtong nagbantay sa sugo sa Diyos, Objection. siya ang, ano yung sili ka, dili to siya tao sa Ginoo. Dili tao sa Ginoo. Dili na mo'y akong pangutana. Ayaw kong pugsa. Ayaw kong pugsa. Sa imuhang gusto ipatubag. Wow. Ayaw pugsa. O yun ka ba? Nga inyong libro nagsulti, giloto si Santa Cecilia o musupak ka sa inyong libro? Ang pangutana ni mo diha, ang mangutana kung mooyon ba ko, pangutana sa gisulti nako. Pangutana sa gisulti nako. Okay. Moderator's time. Bro, interpolation period ta karon ha. Natay rules nga kuan. So gipamahayag man na ganina mahitungod sa paglutos. So kinahanglan na nimo tubagon karon, no? Tubaga palihog, bro. Tubaga palihog. Atal mo tagpasensya kay may edad mo gud si Brad. Okay. Unya kay alam mo syagit kay bawal na siya. Ikaw mo tiwas, bro. Ako ay motiwas kay alos ako magud ang mga pangutana. No problem. Oh. Unya kay kampanya man eh. Okay ra? Kay wala siya manad ng mga kategorikal. Okay. Okay. So, moderator's time. Ni Oyon ang kampo sa Catholic Faith Defender Okay ra mo? nga siya ang motiwas. So, wala tayong problema. Okay ra ba mo dyan? Ako gusto kumusingit. Singgit! Ha? Ako gusto kay kumusinggit ba? Gitulon ang gid nako. Muna, tulon po. No, balik ko ninyo. Ang nabilin nga oras, 6 minutes and 5 seconds. Muna ay gisalo ni Brother Jerry. Pangutana, bro. Balik ka ang pangutana. Kaya ato patubagon kang Brother Jerry. Go ahead. Kaya kung balik ko na pupunta na kaganina, giangkon man ni Brad Condino nga gilutos ang gumburza. Unya, ang lutoson man ka usa sa katawhan sa Dios. Pangutana, uyon ba mo nga Romano Katoliko nga member katong gumburza, yes or no? No. Dili ko mooyon. No na, kategorikal na. No, di ko mooyon. Nganong dili ko mooyon? Tungod kay ang gigamit nimo among libro. Nagpasabot nga konbertido sa Adventista. Kay libro man namo, pakita mo inyong libro. Kung among libro nagpasabot mga kaigsunan ang mga balaan mo'y gilutos. Kisa man mga balaan, konbertido. O kada ka na konbertido mga pare. Sunod, na pangutana. Next question. Asa man ang imong Philippine history nga ang gumburza na convert sa Adventista? Dili Philippine history ang imong gibasa diha. Objection, moderator! Objection. Gibasa diha. Daily responsive ang tubag. Okay. Luka, ikaw pa na, bro. Sige, bro. Okay, Basta. balik ko na ako. Ingon ka kaganina na convert sa Adventista ang gumburza. Asa imong ebidensya, referensya sa Philippine history nga ang gumburza na convert sa Adventista? Tubag. Tubag. Asa? Walay. Tubag pa ganito. Asa lagi? Gusto mo rin. Sige, bro. 30 seconds. 30 seconds. Go ahead. Magpaabot kas tubag. Wala ko mag-ingon nga naa sa history. Kay gilutos, paminaw sa mo, kay gilutos mas katoliko, nagpasabot nga kana konbertido. Nga naman, kung dili pa konbertido, dili lutoson ninyo.
Sunod nga pangutana. Sunod. Asa man nimo gibase ang imong story nga ang Gomborza na convert sa Adventista? Niya tubag, sumala sa pamahayag nimo nga gilutos. Kay gilutos man nagpasabot dili na ninyo kauban. Kay dili naman ninyo kauban, Objection, amo moderator. na. Objection, go ahead. Oh, di ba? Oh, pakpak. Objection, go ahead. Gusto ko clarification kay daghang manggalantaw. Ipagawas ang imong ebidensya nga ang Gomborza na convert sa Adventista. Kay akong nahibalaan, namatay ang Objection, Gomborza. Mr. Moderator. Ay, sa- Oh, sige, sige, sige. Sino? Sige. Ako nahibalaan nga namatay ang Gomborza, mga paring Katoliko to sila. Asa imong ebidensya nga human sila gipatay ni convert sa Adventista. Counter objection. Okay. Wala ko magingon nga na ay history. Okay. Kay gilutos man, kay, nakikibasa din eh. Gilutos sa Romano Katoliko, nagpasabot dili inyo. Kay kung inyo pa, dili ninyo lutoson. Muna akong pamahayag, dili kay pangitaan ko nimo history. Suno nga pangutana. Logic ba, Question. mindset ba, Suno nga mindset? pangutana. Asa imong ebidensya nga Romano Katoliko ang nagluto sa Gomborza? Kaklaro, anak, gilotos. Gibasa na ganiha. Nga gilotos ang mga balaan. Oh. Unya, ang saingon sa Daniel 7:25, na ay gilutos. Sumala sa tima, ang gilutos o ang naglutos, Romano Katoliko ang naglutos o ang gilutos nagtuman sa sugos Ginoo. Okay, next question. Suno nga pangutana lagi. Sunod. Asa lagi mong ebidensya nga Romano Katoliko ang nagluto sa Gomborza? Asa imong referensya? Imo naman ang gi-accept, Brad. Imo na ang gi-accept nga giluto sila. Di ba? Gi-accept na niya. Objection, moderator. Objection, go ahead. Objection ko kay dili responsive ang iyang tubag. Okay. Akong pangutana, kuha na siya kanang palasin gimo niya. Akong pangutana, asa ang imong ebidensya? Aron ka katuhuan ba? Aron katuhuan ka ba? Asa ang imong ebidensya nga Romano Katoliko ang nagluto sa Gomborza? Okay? Daghag mga dokumento gibasa ka ganiya, di ba mga igsoon? Paminaw lagi mo. Naminaw mo, paminaw mo. Daghang gibasa nga Hello. ang Moderator's time. Hey! Relax lang lagi. Tulon-tulon sa talagig laway. Kaya para mahumanta. Gutom na ko. Okay, asang saging? Nawa. Okay, padayon bro, padayon. pero mo nang gibang basa ka ganiha nga gipang lutos kay mga erehes kuno wala na mag sunod sa mga pagtulunan sa Romano Katoliko. Karon ang ebidensya nako kay gilutos man ang mga pare nagpasabot wala na magsunod sa Romano Katoliko. Okay, sunod nga pangutana. Sunod tubag. Sumala ninyo, balaan, mga santos ang gilutos sa Romano Katoliko. Mga balaan. O usaman sa gilutos ang Albigensian heresy. Panodlo man nila nga sayop ang magminyo. Pangutana, o yun ka ba nga doktrina na sa balaan? Yes or no? Balik ang pangutana. Balik ka kay dili maklakarat. Time pause, 2 minutes and 16 seconds. Sige, balik ka Go ahead. para maklaro. Tubag ditang way klaro. Sige, niya pangutana ha. Matod sa gibasa, heresy man ang gilutos. Ah. Ug usa diha ang Albigensian heresy. Ang Albigensian heresy ba nga gilutos? Balaan to sila o dili? Okay, tubag. Mabalaan magdili, dili ang ngayon lutoson. Nga naman, naaday simbahan tinuon manglutos. Balaan magdili, balaan, way katungod ang simbahan mo lutos. Amen? Okay. Pakpak! Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Asa naman po ang imong ebidensya diha nga ang Romano Katoliko mismo ang miluto sa Albigensian heresy. Kaklaro, ana. Kaklaro itong gibasa na ngayag pasaylo si... Kaklaro na ngayag pasaylo si Pope. Na ngayag pasaylo sa gihimo sa simbahan. Unya karon, mudinay pa ka. Sunod nga pangutana.
Wa pa ko. Pagtulunan man. Wa pa kumahuman dong. Ayaw pa na po dong. Excited lang ako. Bro. Abi na kong pagbundak ni mo niya, 3 seconds nabilin. Humana ka. Pila mo na nabilin? 3 seconds na lang to. 3 Next question seconds? na lang ta. Ano pa ginabilin? 3 seconds. O, yan, isa pa man siya. Okay, 3 Oh. seconds lang. Okay, Sige, next question. nadali klaro kayo, Jando? O, Okay. sige. Well, 3 seconds na, 3 sige na. seconds, go Dali. ahead. Next question. Kay panudlo man sa Albigensian heresy nga mag-suicide mo. Pangutana, doktrina ba na sa magtutuman sa sugo sa Ginoo o dili? Mag-suicide man siya dili lutoson sa mga Romano. Nga naman. Objection, moderator. Objection, go ahead. Dili lutoson. Categorical question to. Okay. Okay, kategorikal na to. Ang akong pangutana nato niya, panudlo heresy man kahamoy gilutos, di ba? Unya mato dinyo ang gilutos balaan. Doktrina sa Albigensian heresy nga mag-suicide mo. Pangutana, kanang ilang doktrina nga mag-suicide mo, doktrina ba na sa balaan o dili? Okay. Basta maghikog dili. Yun. Yes or Pero, no, bro? Bro, yes or madali. no? Balaan. Oh. Doktrina ba na sa balaan or dili? Oh, Yes or no? Bro? yes or no? Yes. No. Nganong no? Kaya nag-suicide God. Pero dili po angay silang patyon. No? Nganong patyon man yun? Kaya irehis. Wa nagitugot sa atong simbahan nga mo patay kay tungod kay dili pareha na tuog doktrina. Basin kami na pong Adventista mo inyong na. Basta. Ha? Kami na sa kay dili ta pareho. Musugot ikang ipapatay na pud mi. Di ba? Klaro ana. Okay, time? Oh, sige. Moderator's time? Oh. Last question, final answer. Oh, sige. Okay, gigamit man ni Condino kining journal ni Bradshaw. Pangutana, kining gibasa niya usaban ni sa pangutana nga angay tubagon o maugin niyang tubag ni Bradshaw? Mo ba gibasa niya? Sa mi ay. Mo ba gani gibasa? Ha? Okay. Okay. Ay sa okay, ba kay last na ni? Oh. Okay. Bro. Kanil lang. Balik ka na good yung pangutana, bro. Balik ka. Tubag. Kato'y categorical? Ah. Oh. Okay. I-emphasize na good ang categorical, bro. Oh, Sige, bro. Gibasa man ni Condino ang journal ni Bradshaw. Pangutana, kato iyang gibasa ba? Usa sa mga pangutana nga angay tubagon o dili? Dili. Kay ngano period dili question mark. Pahayag yun isok nga doon na gigipatay ang Iglesia Katolika. Kay kung pangutana padto na ay question mark, period man. Naon sa mangka. Pakpak! Okay na, bro? Okay, gibutang na ang microphone. Daghang salamat, Brother Jerry Laeng. O daghang salamat, Brother Jando. Sus, may na lang napay sa kasipi. No? May na lang yun, napay sa kasipi. Murag gitinaw balik ang akong pananaw. Okay. So, muhatag og minutos ka pamahayag si Brother Jando. Bago lang atag si Brother Jando. Kitang tanan, musinggitas kalipay. 1, 2, 3. Okay. Brother Jando, andam na ka bro Jando? Andam na. 10 minutos kung mutingog ka, mudagan ang imong oras. Okay. Mo ni ang ano? Ang gibasa ni Kuan ni Condino. Apa ng Iglesia Katolika wala makatuman ni ini hinuon nagasugo sa iyang mga ginasakupan sa pagpatay sa mga irehes aniya mga kaligunan sa kasaysayan. Unya ang tumoy ania ang tubag sa pangutana. Namutol. Ingilad. Onya. Asa tong kwan. Ara. Onya. Nagisgot sila. Usa sa kinaiya sa Little Horn ng pagpamatay sa mga balaan. Ingon ang ilahang libro sa The Ministry Magazine. Ingon dire, he answered, no? Ang Seventh-day Adventist ang ipangutana niya about the Seventh-day Adventists is true. I always thought that they were Bible-believing Christians. He answered, I am sorry to tell you that the Seventh-day Adventists are aborting 100s of babies in their hospitals.
Onya, mo angkon mo, nga ang gomborsa na convert kay balaan na? Loy! Wala, layo na kayo. Oh, ikaduha. Oh, ingon din he, the ancient Catholic Church was persecuted by the pagan government. Karon, ang pangutana, kinsa may nagluto sa gomborsa? Katong mga pagano sa Espanya nga masuko sila kay ang mga Kristiyano nga mga gomborsa musupak sa ilang pamalaod nga daog-daogo ng mga Pilipino, ang mga Indio. Pero ilang gibali ang istorya, gipangitan tog ebidensya. Na ba kay ebidensya diha nga Romano Katoliko mismo ang nagluto sa ilaha? Way gibasa. Ang gibuhat niya bana. Oh. Sunod, na ba kay ingon siya kay na-convert into Adventista. Huy, pagpatay sa gumbursa, wala pa matukod ng 70 Adventist in taon, oy. Kanos ama nagsugod ang Seventh-day Adventist? Kani adto, member na sila ni William Miller. Onya, sa dihang member si Ellen G. White, James White, Joshua Himes, Hiram Edson, J.N. Andrews, sa dihang member pa sila kang William Miller, mga Sunday keeper in taon to. Onya, niadtong October 23, 1844, kay nanag-an man to si William Miller, kay magpakapropeta lagi, alabo, muabot ang Ginoo karon. Halatong na to, nabuntagan na wami Ginoo ni abot. Mauna ang ilang gitawag og the great disappointment. Dismayar sila. Ning hawa si Ellen G. White, James White, og Hiram Edson, Joshua Himes, ug J.N. Andrews. Nanggawa sila. Kabalo mo? Giduol sila sa Seventh-day Baptist. Mas una pa ang Seventh-day Baptist sa paggawas nila. O ang Seventh-day Baptist ang nagtudlo sa ilaha mahitungod sa pagbantay sa ikapitong adlaw sa simana nga kuno moong adlaw ang ipapahulay. Sa ato panangupya sa Seventh-day Baptist. Onya ni adtong 1860. Yan na. 1860, matod pa sa Adventist preface nila, sa lang Adventist manual. Ginapakita mo na ni Eli Soriano siyang Bible exposition. Ang gibutang dito, 1860, nila gibutang ilang ngalan, Seventh-day Adventist Church. O matod pa, ni Johnson Amican, usa sa mga SDA preachers sa pag-aralan natin ministry, nagsulti siya sa iyang programa. Naman tayo record niya sa to laptop, nagsulti siya nga, before 1863, wala pang Seventh-day Adventist Church. Naay Adventist Church kang William Miller lagi. Pero Sunday keeper man to. O sa before 1863, wala pa 70 Adventist. Unya, kay wala man dahil yung sa pagkaitabong ang gumbursa na convert sila ha. 5 minutos. 5 minutos. Unsa man to, human gihugtan ng ilang liog, namatay ang gumbursa, pagkatumba nila, paghipos, namakod to, kaya nagpa-convert sa Adventista. Oy! Unya. Nakamatuan ba ilang tema? Oy! Mo niya akong ipa-insist sa inyo ha. Before ko mahutdag oras, giangko nila nga wala sa Biblia nga ang Romano Katoliko ang katumanan sa Daniel 7:25. Ikaduha, ang Romano Katoliko daghang mga santos. Pero wala kay mabasa nga ang Little Horn na ay mga santos, wala tawon, oy. Sunod, daghan sa Katoliko nagtudlo nga kanang mulikay ta sa kanang mga heretic. Ano man ang heretic na nudlo? Ingon siya, ni angko ng Santo Papa, ipamatay ang mga heresi. Pero di sila musulti, unsay ipamatay. Usama na siya, heresi. Nya ilang heresi, nagsupak sa Katoliko. Di nila sulti sa hinungdan. Pero ani ang giingon sa history,
the Albigensian heresy. Usa sa mga naluto sa gobyerno. Kay ang Albigensian heresy manakasakaw mga simbahan, manggubag mga larawan, sama sa kanang iconoclasm nga heresy, manggubaw mga larawan sa mga santos, i-report sa simbahan katoliko sa gobyerno. Ang gobyerno mo dakop nila. Kunya ang gobyerno mo oy musulti sila nga irinaw sa inyong pagsayop nga pagtuo. Gahi magulo. Ang gobyerno maoy mulutos sa Albigensian heresy. Dili ang simbahan mismo. Oh. Kunya, unsa may doktrina sa Albigensian heresy? Kabalo mo? All material things are bad. Kanan yung simbahan nga na ibangko, na lamisa, na kutsara, na tinidor, material things na para sila hadi na maayo, iya na siyawa. Unya, balaan na. Oh, sunod. All material things are bad. Marriage is wrong. Free love and suicide are good. Unya, balaan din na. Oh, tiyaw mo na. Wa matudan. Nangutan ako kanina. Naa ba kay maipakita, makahingalan ka ba? O kinsa nga Hudiyong balaan o santo sa Hudiyo? Giluto sa Romano Katoliko? Nakahatag ba? Wala. Muna giingon na to. Ang Adventista, sultian ta mo ha, sa Adventista pa ko ha. Pila na ka minutes? 2 minutes. Oh, sultian ta mo ha, sa Adventista pa ko ha. Mahilig mi mag-create og idea sa among hunahuna. Hunya among ipalutaw nga maunay kasaysayan. Kami ra games mo hunahuna. Na isday magsulti. Ang iglesyang gitukod sa Mateo 16:18 mao ang Seventh-day Adventist Church. Naapoy SDA magsulti, ang Seventh-day Adventist Church kuno, dito kuno gitukod panahon pa sa Genesis. Hala, Genesis 2 na ni Seventh-day Adventist? Kung mao, nganong gitawag man mo Protestant denomination kung naagdali mo dito? Pero, mo-insist sila, mo ninitabo, imbentora sa huna-huna. Karon patuohon ta nila nga Romano Katoliko ng Little Horn, walay priba, nga naman, walay record nga gipilde sa Romano Katoliko ang Hirulay, walay record nga gipilde sa Romano Katoliko ang Vandals, walay record nga gipilde sa Romano Katoliko ang Ostrogoths. Di siya muli kay ana kailan ng panudlo. Kay wala man kaha nandili pwede ipasangit sa Romano Katoliko ang Little Horn. Kay di man siya mo ang Little Horn, dili pud pwede nga ipahid niya ang kinaiya sa Little Horn. Kay di man siya mo ang katumanan. Kay kung siya pa ang katumanan, napamatud-an unta nga siya may nagpildi sa Vandals, siya nagpildi sa Ostrogoths, o siya ang nagpildi sa Hirulay. Pero palpak, wala man, busa, wala napamatud-an ang ilang tema. Og daghang salamat, marot ako ha. Iyahang tema, wa napamatud-an. Pangitag ebidensya, sultirag na mabasa, pero pangitaan, wala di ay ito. Okay. Naapa kay 30 segundos. I-wave ni mo, bro Jando. Bro Jando, 30 segundos. I-wave ni mo. Confirm. Wave ang 30 segundos. Daghang salamat, Brother Jando Alapado. Inom sa tubig diha. Kaya nitindog na Brother Jerry Laig. Nagpanikad na. Ang mga audience, kasinggito na. Ayaw gid mong singgit. Tulon-tulon sa mo da. Tulon-tulon sa mo. Relax lang gid mo, relax lang. Ano yung nakalami aning public debate, no? Kanang tanan ba, bukal ang dugo. Okay. So, ready na? Yeah. Ready na? Oy, Ready. kasi mangutan na. Oy, si Pastor, si Brother Rinaldo Gondino, ang muhatag og cross-examination. Paguman ani, 5 minutes nga rebuttal, conclusion, muna sa Brother Jando. Kung andam na kabangutana, go ahead, bro. Kining nasulat din Brand Jando. Kining nasulat din sa volume 5, page 475, mahitungod sa Inquisition. Gi-admit sa simbahan nga ang maong nga simbahan, inyuhang simbahan, nagpatay og daghan ng mga tao. So pakon may uyunan nimo. Moderator, Yes? pwede ba na kumibala ng asa na pita niya yung gibasa ni? Okay. Moderator's time. Moderator's time. Asa daw dapita daw? 475. 475. Saan eh, kaning doon ay the Inquisition has come to stand? At saman? O kana, in the Okay. judgment of the historian as a symbol of cruelty, Okay.
Supako nimo. Okay, moderator's time. Supakon ba daw nimo o uyunan? Supako nimo, yes or no? Okay. Supakon ba? Supako nimo, Nga? yes or no? Lausa. Kana, balikan pangutana, balikan pangutana. Kining nasulat din sa volume 5, page 475. May tungkol sa Inquisition nga ang simbahan we admit nga ang simbahan mipatay og daghan nga mga tao. Uyunan mo dili? Yes or no? Di na ko uyunan nga kana mga santos. Ayaw kalimot sa imong tema, santos ang gilutos. Oh, next question. Dito sa Daniel City 25 sa ato topic, naabay gibutang dito nga santos ang lutoson? Naa. Kay ang, Daniel, ang sige daw. lutoson man mga balaan nga katawhan sa Dios. Nya kanang balaan sa kinat sila santos man na. Uyunan nimo ni nga gisulat sa inyong simbahan nga ang simbahan nagpatay og daghan nga mga tao? Di lagi na ko uyunan lagi nga mga santos ang gipamatay. Ang tema santos ang gipamatay. Sunod nga pangutana. Uyunan ba nimo nga bisag dili santos gipatay? Uyunan nimo bisag dili santos gipatay? Out of topic na po na. Objection moderator. Tanawara? Objection moderator. Kinaya? Okay. Kinaya niyo? Isa. Objection moderator ha. Okay. Kinaya? Ang tema, kinaiyaan ng Little Horn, pamatyo ng mga santos. Wa mag-iskot hag Little Horn. Isa, kadali lang. Paminawan sa nato yung objection para makasanabot. Paminawa ko ba? Paminawa ko. Okay. Paminawa ko ha. Sumala sa kinaiya sa Little Horn, mga balaang katawhan sa Ginoo ang lutoson, mga santos to sila. Dili ko uyon nga sumala sa among libro, santos ang gilutos. Okay. Koy mo kon, bro. Ay, ikaw mo padayon? Pwede. Kay Siya mo pa dayon. kami manduan eh. Otsaman. Di ka masugot. Otsaman. Bro, sige. Ayaw. Bro, daghang gipamahayag si Condino. Oh. Gaganina nga gusto na kong ipangutana, iyahang saloon. Okay. Musugot ka ba nga ako'y mangutana? Okay. Musugot mo? Oh, really? Okay. Magpak. So, okay. Bro, wala tayo rules ha, pero kinanglan yun taman ang head sa Pika side. Siya man yun na mahayag ganina. So, siya karon ang mangutana. Mo na demand sa Pikas. So, padayon sa pagpangutana, bro. Okay. Isa. Kadali lang. Isa. Moderator's time. Moderator's time. Muna akong gingon lagi. Wala tayo rules and regulation nga pwede puli-pulihan. Okay? Mauna nga dili ko makadesisyon, pero duhaman ka party ang nagdebate. So muna mangayo ta kadali sa bro. Ayo sa bro. Humanaman ka bro. Kadali lang. Muna atong gipangayo ang side sa Pikas. So kung dili kanina ni puli si Brother Jerry, nisugot ang Pikas, so walay problema. Pero karon wala man mo sugot, so atong respetuhon pud ang Pikas. Okay, kanang mosultis ako kadali lang ha. Kini siya kay company debate man. Dapat mosugot din si Jando di madlok sa pangutanan ni Bergery. Kay company ganina ni sugot siya nga mi puli si Jerry Laeg ni Sir Condino. Nya karon mangutana di siya mosugot. Para ni puli na ganina mosugot dunta siya. Ako sa may kandukan. Bergery mangutana. Pwede mo explain? Okay, kadali lang. Bro, moderators ta tanan diri ha. Moderators ta tanan di kita pwede mo desisyon. Kung dili ta manguna kung mosugot man sila dili. Basta nga wala tay rules and regulation sa puli-puli. Kadali lang. So mao na nga kung dili mo sugot dito, magkagubo ta ani. So karon kay ang gusto kanina pagpuli ni Brother Jerry nananghid man. So nisugot sila, so go. Pero karon nga dili mo sugot, mo respeto ta. Pwede ko mo explain? Kadali lang. Mosultis ako, kadali lang. Walay balaod nga ang kauban dili pwede mangutana. Wa pay balaod nga kanang pwede. So, nihangyo siya ganina nga pwede siya mo'y motubag sa pangutana ni
Brad Jando, ipulihan ni Sir Gondino, nisugot siya. Karon kay mapuli na po si pangutana, di man siya masugot. Nisugot na manggod siya. Mo ni kay wala may balaod nga dili pwede nga mupulig pangutana o si balaod nga pwede. So ang desisyon sa kinabagan tumatuman ani. Okay, kadali lang. Ikaw, bro. Aron angay sila kauban man sila. Kung doon ay pangutana nila kung palalitan mi alanganin ka, pwede man imo mga kauban, pwede mo tubag. Kauban man mo. Bro. Ano ba? Kay Pastoryahan ko. kauban mo sa grupo. Mo-explain ko. Sa ato pa entonces, nakatabot nga Mo-explain ko. pwede bisan kinsa nila mo tubag. Ano, mo-explain ko. Mo-explain ko. Alam mo ha, so nadungog na to ang pahayag sa mga moderators. So kaning duha mo sugot sila. Pero dili para sa kuha kay wala lagi ngipon. Bro Jando, explain unsa nganong dili ka mo sugot. Kadali lang. Dili ta mo hatag og verdict anak kay wala tay rules. Nganong dili ko musugot. Daghang pamahayag si Condeno ganina. Gusto na ko ipangutana, di na ko mapangutana kasi Jerry na niya tubang. Ikaduha, gusto na ko si Condeno kay mo uni nagstorya sa Facebook, giatrasan ko ni Brad Sok. Mo nang kung padak anay ragrang ko mas dako si Condeno kumpara ni Jerry Laig, ari ko ni Condeno. Okay. Mr. Moderator, ako may nagpirma, magkajut lang, Mr. Moderator. Kari lang, masultis ako. Niya sa balaod nga ang objection categorical pwede tubagon og dili niya kundi magsinabot among butaran. So, pwede ba nga butaran namo kung duwaton ba nga si Jerry mo Kajut lang, Moderator. Patingugas ako, patinguga. Ha? Pwede patingog. Para nga mamani kami mo butar. Kaya Okay. naman sa balaod pod. Hilom sa mga hilom. Ako'y nagpirma ani nga topic dahil kami nagkasinabot ni Wendell Talibong. Dahil, mga sadlayin raman mo. Mga sadlayin raman mo. Pwede ra po kami na jud unta ni Sir Wendell ani. Pero mangutana ko ni amigong Zando kung musugot siya ako'y mangutana. Basig nahadlok siyang dirilaig. Ano akong tubag? Dili ko gihapon mo sugot kay si Condeno ang daghang gitabi kaganina. Og sama sa akong giingon, gusto na ko siya i-cross-examine sa iyang gipangbasa o gusto na ko si Condeno kay mao ni ang nagsulti sa Facebook, giatrasan ko no ni Brad Sok. Mao nang ganahan ko ani kay mas dako. Okay. Ikumpara da ka ni Condeno, layo na kay ka. Ari ko ni Condeno kay Ayaw mao ni pagkomentaryo. giatrasan ni Brad Sok. Okay, Ay, nalagnadlo ka. Ayaw Di, hatag komentaryo mong siya. Ayaw hatag og side comments kay nagtubag naman siya sa imo. Kadali lang, bro. Padayon ta si Brother Condeno ang atong pakwanon. Respetuhon na to ang desisyon pod sa Pikas. So, bro, ikaw na lang mangutana, bro, kay dili lagi mo sugot ang Pikas nga kampo. Excuse me, Kadali lang. Mr. Moderator. Yes. Excuse me, mo kuha lang ko ha. Di ba no, yun naman sa duwa ka moderator, out of 3, kinahanglan mo isundon. So, duwa ka moderator nag-decide nga pwede mapuli. Dili man ay cross-examination, bro. Wala lagi. Wala lagi sa ilang... Kadali lang. Wala lagi sa ilang rules ang puli-puli. Wala sa rules ba? Mo na, respeto sa Pikas side, atong pangutanon sila. Kay ganina manggod, paghangyo ni Jerry Laig, kay kung ingana na lang manday, wala na lang unta sila ni Puli na lang si Jerry Laig. Naman tayo mo, basking wala ay rules, pero protocol ta. Kay dili lang man kamo ang nagdebate. Dili lang sila nagdebate. Kung baliktaron tani, musugot mo sa pawan si Dritso? Ana ba? So, muna, ayun, relax lang mo diya, mga audience. So, bro, Jerry Laig. Kajut lang bro. Okay. Dili man, di may mumugos. Oh. Pwede ka na, diretso na tayo ng conclusion para manguli. Surigaw nila yun Oh. Di ba? Kung dili sila musugot nga kami mangutana, wala problema. Oh. Kay, di mo saan may mamugos. Oh. Kay, unsa may ko ni, masa maguba nga itong mga relasyon noon, di ba? Atong ipadayon, si Brother Gondino ang mangutana. Sama sa... Brad, mangutana, Brad. Lando. Sila may nakatbang. Kinsay oyon, Condeno. Oh. Kinsay oyon nga ako.
Okay, sige bro. Okay. Pangutana bro, pangutana, paliog. Okay, Kining sige, sige. i-publish. Kining i-publish din sa newspaper, Philippine Daily Inquirer, nga ang Santo Papa nangayo og pasaylo sa sala sa simbahan. Uyunan ni nimo o subakon? Di lagi kumuoyon. Kaya nga tong tema, mga santos ang lutoson. Dili man ang mga santos. Hirihis man na. So, focus sa tema. Sunod nga pangutana. Uyon ka nga ang simbahan nagkasala. O Dili pagpatay kumu- og mga tao. Di lagi kumuoyon kay dili mga santos ang mga namatay diha. Ang Daniel 7:25 mga santos nang ipamatay. Sunod nga pangutana. Kung dili ka mo uyon nga santos ang dili santos ang ipangpatay, kining ipangpatay sa inyong simbahan, okay ra ba nga ang mga dili santos patyon? Ano yan, tubag? Tubag. Dili man okay nga ang mga irihes. Dili man okay nga ang mga irihes patyon. Pero sila may mangunay manggod na mo, alangan din mo dipinsa. Mangguba sila sa simbahan, mangaway sila katoliko, alangan magtanga rami, naturally papriso na muna sa gobyerno. Ang gobyerno may nipatay nila, ang simbahan na nangayog sore. Next question. Kung mabasa na ako, Jando, nga ang simbahan mao'y nagpamatay, kauban sa gobyerno, dawato mo pabilihan. Ha? Dili na ko dawaton kung dili santos imong basahon nga pamatay Pastilan. nila. Sa ato pa, ang gusto niya nga patyon, santos, ang mga dili santos, okay ra nga patyon. Dili lagi kay ang gobyerno lagi may nagpatayan na kay hilabtan man may among gireport sa gobyerno. Ang gobyerno may dakop, ang gobyerno may desisyon. Igura mi nangayog sorry in behalf sa gobyerno. Next question. Okay. Gingon din ni ini nga Katumpula. Katumpula ng libro. Dene. Latin for Americans, page 292. Og babasa na ko nga ang gobyerno og ang simbahan nagkahiusa. Dawato mo kupilian. Yun ko nga ang gobyerno ag simbahan nagkahiusa. Pero dili man balaan ang mga ipamatay lagi. Ang Little Horn, mga balaan yung pamatyon. Dili mga hirihis. Kay irihis iyahan man ang sakop. Next Wala question. tadiha sa tima nga Little Horn. Objection, moderator! Objection, sa go ahead. Daniel 7:25. Objection, go Sa ahead. Daniel 7:25. Isa. Dapat, ingo Gawas. si Jerry Laig, ang pangutana og tubag, dili mo kawas sa tema. Ang imong tubag gawa sa Okay. Topic. Okay. Bro, paki-reconstruct imong pangutana, bro. Go Okay. ahead, bro. Kining giingon din sa iniini nga libro. Giingon din among the Romans, there was a direct connection between religion and state. Temples were built and restored by the government, and the Pontifex Maximus or chief priest were government officials. Supakon mo? Sa to? Uyunan. Sa to? Balik ka. Paminaw, oy. Balik ka. Pamina. Pause. Balik ka, sige. Okay, balikon. Suga. Page 292. Gingon din Among the Romans, there was a direct connection between religion and state. Temples were built and restored by the government, and the Pontifex Maximus or chief priest were government officials. Supakon mo o uyunan? Sakto man na siya. Ulagay. Pero dili man ang santos pamatay ana. Mato dire since canon law forbade the clergy to participate in bloodshed, the severe penalties were carried out by the state rather than by the church. Next question. Sunod, pangutana. Giimo man kaha ang pagpangayo o pagpamatay sa gobyerno. Kining nangayo pasaylo ang Santo Papa tungod sa sala sa simbahan. Supakon mo o yunan? Nangayo Iniindigan lagi mo, siya og dili. pasaylo sa mga irehes nga gipamatay. Pero ang pamatyon mangod sa Little Horn, dili irehes, kay iya man nasakop.
Nya atong topic Little Horn man, ang ipamatay mga santos. Dapat santos imong ipapamatud-an diyan ang ipamatay. O yon ka nga na ay gipang patay. O yon ka nga na ay gipang patay. Jando. O yon ka nga na ay gipang patay nga dili rehis. Tubag. Hoy, Jando. Jando. Tubag daw. Sa mo na? Uyon mo daw ka nga nagipamatay. Dili lagi ko oyon nga mga santos ang gipamatay. Ayaw kalimot nga kinaiya sa Daniel 7:25, mga balaang katawhan sa Dios ang pamatyon. Ang Albigensian heresy, dito katawhan sa Dios kay nagtudlo man to, marriage is wrong, free love and suicide are good. Next question. Next question. O yon ka sumala sa gisulti dinhi nga na ay mga dili santos nga gipang patay o yon ka. Okay, Uyon ka, moderator's subato. time, moderator's time. Dili santos. Moderator's time. Hey, people. Mga yung tagputokapi, ana, yapod-apod na to sa inyo. Relax lang mo, ha? Relax lang yun mo. Tulon lang pagtaglaway. Isa na lang mo saging, di daw kadalit. Ako na yun eh. Bro, padayon. Okay. Giingon dinhi nga ang simbahan pinaagi sa tribunal nga Inquisition nagluto sa mga katawhan sa Ginoo nga wala mo dawat sa teaching sa Roman Catholic Church gigamit niya ang gobyerno. Ang mga pare tuan dito sa gobyerno uyon ka nga tinuod ni. Dili ko oyon kay wala giingon diha nga katawan sa Ginoo gipanglutos. Ang giingon diha mga heresy ang gipanglutos. O unsa may giingon sa World History by O'Brien, the greatest saints urge kindness rather than severity. And if death penalty was ever imposed for heresy, it was imposed by the state rather than by the church. Ang gisulti dinhi nga ang mga chief priest na mga pare na naa sa gobyerno o yon ka nga ang pare apil sa pagpamatay kay naa magisulti chief priest were government officials o yon ka nga ang inyong mga pare mao'y namatay sa mga irehes. Tubag! Tubag. Isa to? Stilan. Unsa to? Pakibalik. Balik lang. Ikaw, bito kayo na, babalikon man kunin mo. Balik lang. Sige, go. O yun ba siya, sir? Sa gisulti din nga ang mga pare, chief priest, were government officials. Mao'y hinungdan nga ang simbahan, ang Santo Papa nangayog pa sa ilo. Dili ang gobyerno. Kaya ang Church of the State sa unang panahon, ang Santo Papa ang naghawak. Uyunan muna o Dili ko na uyunan. O sige mo sa Western civilization. In these cases, the recommendation usually meant burning the condemned at the stake, and it was invariably carried out not by the ecclesiastical but by the civil authorities. They did not desire his death, but rather the saving of his immortal soul. Ang gusto sa simbahan, mutalikod ang irihiya silang sayop nga pagtulunan, pero ang gobyerno ang modesisyon kung di gud sila mutalikod. Time. Moderator's time. Final question, final answer. Go ahead. dinhi sa World History by Lugardo. Sumala sa giingon dinhi nga ang tribunal nga Inquisition ahensya kini sa Roman Catholic Church. Uyon ka nga kini ka Roman Catholic Church or ahensya nag-wage og war sa mga katawhan? Dili ko yun. Gisulti dinhi. Ita. Ano ya? Go ahead. Okay, dili ko yun. Ano man?
Sige, dire. The church itself formally refused to put anyone, even a heretic, to death. But obstinate cases were sometimes handed over to the secular arm, that is to the lay government for execution. Dili lagi ang simbahan, ang gobyerno lagi. Okay! Og diri natapos ang mainiton og kontrobersyal nga pagtatapos sa cross-examination between Brother Rinaldo Gondino against Jando Alabado, Catholic Faith Defender, Team Maria. So, okay na. Nalatas atong final stand. Muhatag og 5 minutes nga by the way, bro Jerry Laeg, asas bro Jerry. Bro, nanghangyo ang audience mo dawat ba daw mo mga pangutana? Okay. So atong Mudawat ni Kajot, mudawat. O, uli na si Sir. Ang daw? Mudawat ni, uli na si Kuan, mudawat ni Gamay. Ang pangutana, mudawat ba me? Nay mudawat na mo dire. Oh, mudawat din kay kami 8 hours ang biyahe pa namo no. Surigao. Siya sayod ni siya. Okay. Wa may problema unta nga question na answer. Okay. Okay man na siya. Pero mo dawat si Bro Jolito Daig. Okay. 5 minutes? Ay na lang padawata. Ay, naragyo na ninyo, bro. Ako, agyo kayo problema. Pero kung 5 minutes na, 5 minutes ka mayroon. alanganin naman po kayo. Murag, isa ka pangutana, tulo ka follow-up question ko na. Okay? Di na lang daw. Kay muuli pa sila. Muuli pa sila. May ilang ingon. So, atong respetuhon. Sama sa giingon, nga wala sa ilang rules ang audience participation, nga ginagabuhat nato sa puro kamaturan, atong respetuhon kay dili man sila mudawat og pangutana. Okay? 5 minutes. Brother Jando Alabado, Team Maria, punto por punto, Catholic Faith Defender. 5 minutes. Final stand. Go ahead. Okay, daghang salamat sa mga igsoon sa SDA no nga pinaagi Julito Daig sa iyang paghagit na abot taon mi din Cagayan. Unya ako nagpasalamat nga ilahang gisabot no nga di jud ko papuli nga si Condino kong katbang. Abin tugano mo tinuoda. Naapa ko dito sa Bohol. Gasulti si Paul Alima nako nga dako ang posibilidad nga si Condino ang ipaatubang. Pagkadungog na ko nga si Condino ang ipaatubang ni bati ko ka-excite, bisan tuod og nagpost si Julito Daig sa Facebook nga naghilak-hilak ng safe day kay muanha na ang mga bagiitan. Pero kami, very excited kay mi August 1 pa lang naanak ko dire sa ka-excite na ko. Yang ano man, mao manggod ni ang ilang gipalutaw to sa Facebook si Brother Condino nga giatrasan kuno ni Brad Sok. Siya kuno tong nakadebate ni Brad Sok Fernandez sa una nga giatrasan siya ang rason kuno daw mabiyaan na sa barko. Mo na iyahang post. Mo nang nagka-interest ko ni Condino pag ingon ni Paul Alima, possible usa silang ila ipatbang sa imuha sa ikaduha nga tema si Condino nganuman. Kung mag-post ni og video si Julito Daig og si Condino magtandem sa ilahang live videos, ang pambasahon ni Condino mga librong Katoliko, mga history, nga nakapa-interest na ako, gusto na ako nang makaatbang si Condino. Munang mga Sabadista na akong mga amigo, sabta lang unta ninyo kung gusto na ako makaatbang si Condino, kay giatrasan na ba daw kuno ni siya ni Brad Sok sa wala ebidensya. Ano na nagka-interest ko? Ang ako lang ani karon, ang tema pamatud-an daw nga katumanan sa Daniel City 25 mo ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, wa gyud na pamatud-an, walay Bible scholar na pamatuod. Nga naman, iya ra huna. Sunod, wala sa Biblia. Kung sa gingon, pamatud-an sumala sa Biblia ug referensya. Pamatud-an sumala sa Biblia og referensya. Naaba mo'y nadungog? Nabasa sa Biblia? Wala. Oh,
Nawa mo'y nadungog nga gibasa sa referensya. Wala. Sa lakton nga pagkasulti, perting pagkahapla sa iyang tema. Do kaning timahan ni very tricky mag yun nakabantay magyud ko nga very tricky, no? Nag-andam kog mga questions dire, option A, option B, option C. Option A ako nga pilo ng Fourth Kingdom. Option C ako nga pilo ng mga 10 horns. Option B, dili ako sa characteristics mag-focus. So nag-andam jud ko og tulo. Kay in kasog tugutan nila ang option A, padayon ko, wa man tugote. Kay gibutangan mo nila, sumala sa kinaiya nga gisgutan sa Daniel 7:25. Diri palang daan, gisirad-an na nila. Sa ato pag gibutang na ko nila sa kahon. Diya palang daan, gibutang na ko sa kahon. Sumala sa kinaiya sa simbahan, wala na pamatud-an. Sig balik-balik, basa, hirisi, gipatay, pero wa yun nabasa. Mga saints ang gipamatay. Kung sa ilang panudlo, may tungod sa babaye, nga musakay kuno sa mananap, nga muinom sa bino sa mahugawng kaulag, nag-inom siya sa bino sa dugo sa mga santos. Muna giingon sa libro National Sandelo. Mga dugo sa mga santos ang giinom sa babae nga nagsakay sa mananap, iyang inom nahubog siya. Mo to. Mga dugo sa mga balaan. Natingala ko, ang pangbasahon nila, dili man balaan. Mga irehis man. Kung sa man ng irehis, nanudlog kasaypanan. For example, si Nestorius. Usa sa mga panudlo sa irehis nga Albigensian nga ang tawo mo reincarnate. Nga inig kamatay nimo imong kalang mubalhin sa bag-ong ipanganak nga bata. Panudlo man na sa mga kwan, sa mga Buddhism. Usa na sa patudloan sa Albigensian heresy. Gaatang jud ko nga lito ko nilang Albigensis pero wa man na lito ka, ako na lang giunan sa Albigensis. Example nga mga Albigensian heresy dili gyud ang mga balaan. Busa kanaingon nila karon, tanaw niya. Pangutanan ni Condeno, o yun ka ba nga giangkon sa pare ni patay sila og tawo. Nganong imong gingon nato pagpangutana? Di mo siya makapangutanag, o yun ka ba nga ang Katoliko ni angkon gipatay nilang mga santos. Nganong man nga to pangutana? Kay iya ako lipaton sa term tawo. Ana, sama karon. Kinsa may gisugo? Time na? Time na? Okay, time na. Thank you. Daghang salamat sa inyo tanan. Dagang salamat, Brother Jando Labado, sa imong 5 minutos nga final stand. Paminaw na to si Common Sense TV, Julito Daig, sa iyang 5 minutes na conclusion. Oy, ikaw na bro, Jerry Like? Taga sa 1 minute lang ako kay mga manamilit na ko. 1 minute lang ka, 4 minutes siya. No problem. Go ahead. Pila ka minuto? 5 minutos. Di 4 minutes siya. Okay. Bagtingi ko ha og 1 minute. Go ahead. Okay. Mga kaigsunan, may gabi ka natuntanan. Yan po ninyo nga magbiyahe mi karon, nga mayo ang among pagbiyahe. Kay, praise the Lord. Jando, Lord, walang problema. Okay. Mga kaigsunan, nang kita managsuon ta diya sa Ginoo, kung aduna may mga dokumento ka nagibasa ra namo, mo po'y tima diha, walay problema sa ako kay ang gusto galin ako nga kitang tanan managkahigala. Okay? Bisan ang Jerila di kakakita nga ni convince me bisag isa lang swito gina sila magigsunan. Kay dili may gusto makapasakit sa among isig ka tao. Kay mo respeto may sa inyo yung pagtuo sab, no? Kay usara may mangluluwas na to din ang Ginoo. Og luwason day ko di mo musugot. Mo wala labos Jerry oy. Kitang tanan subject ang luwason sa Ginoo. Amen. Thank you very much. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan. Og manghinaot ko nga tanang panahon naata sa Ginoo. Ako hatag ni ako nga igagaw tulo ka litra, daig, no? Kay laig man ko siya daig. Okay, may gabi mga igsoon. By the way, sa mga CFD dili sa Cagayan nga naghimo og tarpaulin perting gwapuha. Murag piki ba? Salamat. Ingon ani. Lahi mog definition sa santos kay ribulto naman, patay naman. Pero ang among definition sa Biblia, ang santos buhi nga nagtuman sa pulong sa Dios. O kaya nako ng pamatud-an.
pwede sikan stan o sikan debate kung musukol siya. Dili ang ribulto ang Santos, kung dili kadtong buhi. Kaya na ko ng pamatudan, sumala sa masabot sa Biblia. Sunod, igala igsoon. Pag ingon namo nga gilutos. Hoy, paghilom. Oh. Bitaw, joke na joke. Oh. Sige, ay nga mga kaigsunan. Kining ang pagkatinuod diha lahi magutag definisyon o lantawa. Ning ingon ming adunay sige. Naay gilutos. Basta gali Katoliko nga mo against na sa pagtulunan nga wa sa Biblia. Giila na namo nga santos basta mutuo nagbiblia. Mutuman na ba? Maingon mo kinsay gipamatay, si Janhas gisunog. Tungod kay nagtudlo siya sa Biblia, Bible alone. Kinsa si William Tyndale, gipatay, gisunog sa simbahan. Unya kaya na kong pamatud-an nga ang gobyerno, ang ilang chief official pare. Unya kaya po na kong mapamatud-an nga ang pare, ang Santo Papa, naghimo siya deklarasyon sa Inquisition, perting daghan ng Inquisition. Mao na nga lahi manguntag definition mo tong normal na mupod ng mudipinsa kay social media binis tibok kalibutan. Social media tibok kalibutan. Ang akong tumong og tuyo nini kamong tanan maablihan o niya mutuon po dili lang kay sama sa mga safety. Ana man na. O niya musugot gali ko di ay makigdiscuss kung sando og usak adlaw. Hilisgutanan sa topiko sa Daniel City. Kay giapil man kun yang Little Horn. Ang gipadako na mo kinaiya. Kay sultihan ta mo igsuon Daniel City kung tun-an nimo ni mga gingharian ni di ni mahuman og usa ka oras. Unya 15 minutes ra. Mao na nga ug musugot si Sando usa ka adlaw. Dili gyapon sa Cagayan, tibok adlaw. Mao na siya nga nindot na siya. Kay nindot man na siya. 15 minutes ninyo kuhaon nya pangutana lugit-lugit. Munag markaingon tali mo ni sir nga ana ipit si sir. Dokumento ang gidaan ni sir. Categorically wa siya naanad kay wala ni naanad ang mga karaan nga mga debatidor og kategorikal. Ang ila nga naay mabasa karon kay mupugos mang moderator moingon man nga kining kinahanglan mo tubag ka kay gibutuhan namo sa kategorikal. Mao na nga sa una wa man na sa karaanan nilang sir. Pero sa pagkatinuod mga kaigsunan sa pagkakaron musugot pagali kog usa ka adlaw ug busugot si Zando laing schedule Domingo tibok adlaw mana mga kaigsunan nga kaya namo nang pamatud-an og gipamatud-an jud na namong gipatay giusab giangkon sa simbahan ug ningon pod si Zando nga yes dalaygon ang Dios mga kaigsunan ining gabihon ang Dios magapanlangin naton tanan. Okay, daghang salamat brother Julito Daig, Common Sense TV. Kung mag-atubang mo ni Jandog balik isa ka adlaw nga debate, pangita mong moderator. Okay, kapoy ana. Okay, og diri natapos ang atong debate. So unta ang tanan daghan nakatunan. Katulog baya mog sayo. Ha? Daghan gyud di katulog ani ron. So kitang tanan mamalakpak og musagit. Okay. Okay. So, basig napay hatag nga mensahe atong kauban. Ato, pagpasalamat lang sa atong halangdon mayor, Rolando Clarex Oy, sa iyang paghatag panugot nga magamit nato ning amphitheater. Kaysa tinuod lang, una na mong adto, gibalibaran gid mi kay talingabot ang ato ang pista, o nya busy na ning dapita. Pero giyatuan ni Father Julian ang ato ang mayor, o way dua-dua gihatag. So atong pagpakan ang atong mayor, Rolando Clarex Oy. Mayor, daghang kay salamat, kanasing-kasing naman pasalamat ang tibok pwersa sa Archdiocese of Cagayan de Oro City sa atong pagpangulo sa ato ang Arsobispo Monsignor Jose Cabantan o si Bobby Villalos. Daghan kay salamat. Ato sang pasalamatan ng atong kapulisan nga naa dinhi nagmonitor sa kahapsay o kalinaw. Daghan kay salamat.
O sa tanan-tanan nga may biyahe. Gikan pa sa layong dapit aron pagsaksi nining usa ka friendly dialogue, religious debate nga gipahigayon dinhi sa Cagayan de Oro. Og doon na pa'y umaabot. Doon na pa'y umaabot atong hulaton si Pastor Chris Bacalaris nga maengkwentro ni Wendell Talibong nga matod pa niya sa iyang programa. Usa ka oras, tubag-tubag, walay tima, bisa kung si timat, huy go todo. So tagsa ka oras sila atong atangana. O niya, karon pa lang among i-announce nga ang Cagayan de Oro, welcome mo dawat ni Chris Bacalaris, din nining maong tablado. Ha? O niya, andaman na to. Ato pa sa Indonesia. Okay, tagaan sa natog. Hegayon si Alabado siguro pagpasalamat o di na? Salamat at nagamay-gamay lang. Alright, so may gabi sa makausapan makigsunan. Ang grupo sa Trey Media nga naabot dinhi dako kay pasalamat sa mga taga-Cagayan labi na sa mga CFD, no? Nga diin bisan nagkasumpaki sa Facebook, sa social media, ilagya po may gabi isip amigo. Amen. So diha ko na believe sa ato nga mga kaigsuonan dinhi. So thank you so much. Manguli mi karon Bukidnon makigsuonan. Gabi na gyud mo na nga di mi magdugay og salamat kayo. Og bahin kang Pastor Chris Bacalaris, tuwa siya karon sa Indonesia. Mo na nga wala pa siya ka-response sa unsang katong challenge nga gidawat ni Brother Wendell Talibong. Ato lang hulaton pag-isunan. Hulaton lang nato. Okay, thank you so much. Magabi sa mga God bless. Okay, daghang salamat. Last na nini sa atong kauban nga mga Catholic Faith Defender CFD. Palihog kog hipo sa mga botilya, mga sagbot-sagbot kay maulaw ta sa atong mayor nga magbilin taghugaw diri palihog lang. So salamat no sa atong mga kaigsunan nga mga Catholic Faith Defenders. We love you very much. Okay, sa di pa ta bulag-bulag, magampo sa tapasalamat sa langitong amahan, sa ngalan sa mahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Langitong namong amahan, salamat sa grasya, sa maayong panahon, gibalik mo kanamo, nga nakatigom kami sa kanunay, nangningakamot sa paghimaya sa imong ngalan, diya sa pagtuki, pagbalaan sa imong mga pagtulunan. Hinaot, langitong namuhan, nga mutubo kami sa pagkamatarong, pagkabalaan, pinagi sa among nahagpat ng mga kahibalo. Inautosab lang ito na mga amahan, nga ang among mga igsuunan, nga mga debater, mga igsuon nga mga iste silang pagbiyahe, malikay sa tanan disgrasya katalagman, kung sa among mga igsuon nga mga staff sa punto por punto, sa mga CFD national, inaot ilikay usab sila sa katalagman. Kami nagapasalamat kasing-kasing kayo diha sa imong kaayo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa mahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat. Punto staff. Salamat. Brad Wendell, salamat. Jun Alabado, Pastor Cunigo, Julito.